Hi bay, isa ta na mga naminaw karon. Itago lang ko sa pangalan nga ate. Ang akong mama di ay kay Filipino-American. Akong papa kay Malaysian. 29 years old na ko. Ug naay duha ka anak. Happily married? Secret. I-share na ako sa inyo ha kung ang story karon. Since my dada died, idala ko sa kong mama diri sa Pinas. Naedad pa ko ato 8 years old. Wala sad may permanent na address ato kay si mama nagabalhin og lugar tungod sa iyang work o ginadala ko niya kanunay. Sa matong pag high school nako, gusto na ko nga mag-stay na lang ko sa kong lola ug lolo. Kaya dili na ko ganahan nga sige og balihin kaya nagsugod na sad ko og barkada. Kaya syempre, high school na good ko. Sa matong akong giingnan ako mama, nga diri na lang ko kay para pod na ay kuyog silang lola ug lolo. Dili pa nang musugod akong mama, kay ingon siya nga ako ara daw ulog-ulugan ng ako ang lolo ug lola. Pero namugos jud ko og perte kong hangyo ni mama, kay gusto ko nga magstay ra didto, kay kapoy pud biya nga nagsige na lang kog balhin og eskwelahan. Walay nahimo si mama kundi nisugot na lang siya. Pero giingnan pa ko niya nga magtarong daw ko. Og dapat daw dili siya makadungog nga na ako'y gibuhat nga dili maayo. Nagpromise pa ko sa kong mama nga honor ko permi. Sa matong perte na kong lipaya jud kay lagi, nisugot si mama nga didto ra ko ni lolo og ni lola. Sa matong nagtarong jud ko og eskwela. Pag-graduate pa na ako sa high school ana, kay salutatorian ko. Wala na lang jud gi valedictorian no. Bitaw. Pero proud gihapon kaayo silang lolo og lola sa kuha. Apil na si mama. Nagpasalamat ko sa kong mama ana kay nisalig siya sa kuha. Didto ra ko magstay ilahang ka lolo og lola. Sa matong paghuman ato kay nang wala mi og balay ug wala ko nag-expect nga gihandaan day ko nila. Nasa ang mga amiga sa akong lola nga kauban niya permig tong its. Nasa ang mga amigo ni lolo nga kauban niya perming inom. Bitaw. Nag-istoryahan na silang lolo ug si mama bahin sa kong pag-eskwela sa college ug unsay angay ipakuha sa kuha. Nangutan na si lolo sa kong mama kung aha ko dapita pa eskwelahon. Og dapat daw paeskwelahan ko kay sayang daw ang ako ang utok. Mo nang dapat paeskwelahon jud daw ko. Nitubag ra po na si mama nga nagadepende ra daw sa kuha kung unsa ako ang kwaon o kung aha ko dapita mo eskwela. Ihapon ang gibadlong si lolo nga paundangon nagtagay kay nahubog na. Sa matong nagkaistorya mi ni mama, ako siyang giingnan nga criminology ang ako ang kwaon. Kay gusto gihapon ko nga makauban ang ako ang mga amigo o amiga. Kay mag-cream ang good pod sila. Og didto pod ko. Tanawon nandiyan na ako kaya ba na ako ni. Kay mag-alig-alig lagi. Sa matong pagka-enrollment na, kay nagpa-enroll din mi. Magsunod ato, kay ang orientation para sa mga freshmen about sa course ug itakal sad ang ROTC. Subject na siya sa tanang first year student ani na course. Sa moto nga na may formation every Sunday. Inspection every first Sunday of the month ug action ako gabalaka kay pag-ingon sa officer nga ang mga girls is required nga magpa-boycott. Ug didto jud ko nga murag naluya ko. Kabak outon man hinuon ko. Kay pinangga kay nako ang ako ang buhok. Pero kay lagi kay gapaalig-alig man ko, kailangan ako ning panindigan. Ug fast forward ta sa first Sunday. Kaya bitaw di ka gusto mag-ROTC. Luyahon bi ako nga pagkatao. Like danghag, hinay og lihok, ug kanang tangahon ba? Bitaw. Ang among first formation kay gi-train me how to hold the sword properly. Yes, sword. Wala pa mi nagpusil-pusil.
Air Force DI ang nag-handle sa moang school when it comes to ROTC. Na yung mga Air Force nga nag-guide sa mga ROTC officer. Dahil na isa ka Air Force ana, nga gwapo unta, pero ang nawong kay di man madrawing nga mura magibondakan sa kalibutan. Siguro mga almost 30 na ang iyang edad. Onya ako ani kay gikapoy na kog tinulid sa kong lawas kay halos naman balio na mong lawas kay lagi dapat tulid. Onya, dapat sugoy binulan nga bisita ato. Pero giingnan na midaan nga pag-start sa formation kung kinsay na ay binulan kay mag-rest lang. Pero lagi kay gapalig-alig man ta, ayod ko gasaba-saba. So gistoryan ako o katapad kay pinakalikod man mi ug I was thinking na okay ra siya istoryahon kay dili man mahalata. Nagistorya lang man sa dong taga Air Force na lalaki sa atubangan about sa mga rules. Sa motong akong gistoryan akong tapad, nga ipatanaw ang ako ang likod kay basin og nalapsan ako. Action pa na siya kasuko kay lagi nabuing na daw ko kung anong wala daw ko nag-ingon ganiha. Pero ako siyang giingnan nga kaya man ako. Pero gusto lang na ako makabalo kung nalapsan ba ko or wala. Ihapa kong gipaatras ana. Og sa dihang pag-atras bitaw na ako, nikalit maghanag istorya tong lalaki nga taga Air Force nga. Cadet sa tabak, are you with us? Kinsa nagsugo ninyo nga maglakaw-lakaw mo? O niya abi pa dyan ako, dili ako ang kaistorya kay ana gud siya nga naglakaw-lakaw. Nitika nga raman ko kaisa ato ba? Gingnan pa ko niya nga di na ko maglingi-lingi kay ako daw ang iyahang kastorya. Aha ka jud pod kay nganong naglingi-lingi pa man ko. Natuod man kaway tao sa kong likod kay ako man ang pinakaulay. Nitindog na lang intawon kog tarong. Pinatulid kayo. Ulaw kayo kay first formation na bunyagan jud kog kasaba. Ningon pa tong Air Force nga basin gusto ninyo nga i-share inyuhang gistoryahan diha. Pero wala jud mi naningog duha. Ningon pa siya nga dili mo mutingog. Come here at the front. Give me 10 weeks. Ang 10 weeks, kay 10 ka push up na siya. Idol ra sa diin tawon mi. Kay lisod nagmaka 10 weeks mi ani. Kurog ni biya ko kay lagi na ako'y binulan. Aka po rin tawhan na ba kay gwapo ligi pero kusog man sad magpakaulaw og estudyante. Kusog ra ba kaayo mag-English ba? Nangutana pa na siya usab kung unsa ligi daw ang amuang istoryahan. Pero wala jud mi naningog. Kay ulaw biya pod kaayo kung istoryahan na mo siya sa moang istoryahan. Kay wala man jud mi mitingog, iyahan naming pa-push upon. Pero naluoy man ko sa kuang amiga nga pati siya maapil tungod sa kuha. Sa motong nitingog ko, pinaisog jud og niingon ko nga sir, nangutana ra ko sir og natagusan ba ko sir. Wanang nag-move ko one step para makita niya. Kahila ko na jud kay ko ani, kay ulaw biya. Unya ang amo ang mga classmates, arang katawa. Labi na ang mga lalaki. Maong nisamot ako ang kalagot, kay nangatawa sila. Ningon ra po si sir na, rest and report to me later. Mora dyan ay giingon niya sa kuha o wala man lang nilantaw sa kuha. Sa matong pagka 4 p.m., manamang first formation sa ROTC. Ipadumduman pa ko sa mong president about sa kuang report kay sir. Pagwel nagbaktas na ko padulong sa department unta, nakita na ko si sir nga gaguyod na siyang motor. Sa may gate ra siguro to niya paandaron. Sa butong gadali-dali kog duol sa yaha, huwag na ngayo og sorry. Gikasabaan ba ko niya anak? Kaligi daw kay wala ko nag-istorya. Dili ko no maayo nga ako ang gibuhat. Nasakitan jud ko sa iyahang mga giingon. Na low moral jud ko. Lami kay siya syagitan o lami kayo mag-walk out sa iyahang atubangan. Kahilakon kay ko. O wala jud ko kapugong eh. Niingon ko nga, salamat sa mong tambag sir ha. Pero wala na isunod kay mo shift na ko.
Sakit re ka mga istorya, sir. Walay ayo. Wala jud tawon siya nakatingog. Nilantaro siya sa kuan na murag na suko nga murag na tingala. Sa matong pag-uli na ako sa mua, nihilak jud ko. Pero wala na ko giingon ang real nga reason kay Lola. Yana ra ko nga di na ko kaya ang mabulad sa init tibok adlaw. Sa matong na istorya mi ni Mama about ato din ana siya nga magbalhin na daw ko kurso. Dapat asap jud. Nakunhon ako nga mag-idok na lang ko labon kay babaon kay ko og sigig istorya. Kung pagkamanday ana, automatic na nag-shift jud ko. Gipanindigan jud na ako akong giingon sa officer kay baga kay siyag na mo. Bitaw. Pero gwapo ra ba jud unta siya. Then pagka-Sunday ato, ROTC na. Pero syempre, kailahin naman akong kurso, wala may ROTC. Pero maghatod ko sa akong letter na mag-quit na ko kay murag respeto daw sa officer. Manay giingon sa mga teacher ba. Kaya nagkita man mi itong Friday sa kanti na tingala siya kung anong wala na ko siyang master list. Matong giingnan ko niya na maghatod ko letter na mag-quit na ko sa criminology. Siguro mga alas 11 na to sa udto na abot ko sa school kay dugay ko nakamata. Nag-wait sad ko na mag-lunch break na sila aron makaduol ko sa kolera. Bitaw. Naarajid siya dito sa may tent nga naglantaw sa mga tao nga nabulat. Sa matong pagka-break nila, nibaktas pud ko padong sa iyaha. Nisyagit bitaw na og galit si Kelsey og nanlingi tanan tao sa mua. Nangutana si Kelsey kung nag-unsa ko dito. Pumahatod na ba ko sa kuang letter? Nitubag pud ko oo. Og ako siyang giingnan nga makalingkawas na jud ko sa kainit. Labi na sa kangilad sa batasan ato nga officer. Kanya paglantaw na ako sa gilingkuran ni sir, wala naman siya dito. Nawala man base na niudto na. Kanya si Kelsey kanilakaw na sad kay maniudto po daw siya. Kanya ako, niyadto ko dapit sa may stage. Wala pa gani ko nakatarong og lingkod. Nakatindog na sad kog pinaabtik. Kay naama na si sir officer. Ningon pa siya nga, looking for me? Nakapamalikas jud ko ana kay mura kog nakuratan o galagot ba. Unya nagngisi-ngisi ra na siya. Ug miingon siya nga wala daw siya nag-expect ato. Nya ako, kay gi-focus lang jud na ako ang kaugalingon para mahatag sa iyaha ang ako ang letter. Nag-sorry ko ana ug akong gihatag sa iyaha ang letter. Gidawat ra pud na niya ang letter pero wala na siya nilantaw sa kuang mga mata. Bitaw. Ug iyaran ng gibutang ang letter dito sa may lamisa niya. Wala man lay bisag unsa nga gistorya. Wala jud. Pag human ato is wala na jud mi nagkita ni sir. Ug wala na jud ko'y balita niya kay wala pa man pud mi nakachika ni Kelsey. Busy sad siya. Unya fast forward na. Pagka January ato kay Cream Fest month na to. Unya nag-announce ang dean sa BSED nga need og isa ka representative para mag-appeal og singing contest sa Cream Fest. Kay gi-open daw sa Criminology Department ang singing contest para sa laing kurso. Kay sa tanang university or school, mas lingaw biadjud ang Cream Fest oy. Ambot nga no bahalag dili ko katambog og intrams basta kay patambungan jud ko Cream Fest. Bitaw. Ug wad jud ako ni makalimte kay diha nagsugod ang tanan. Ipangutana ko ni Ma'am Jan kung willing ba ko mo appeal sa contest. Ana magud sila nga gifted daw ko og tingog. Ka jud. Bitaw. Sa matong nangutana ko kung kanusa ang Cream Fest. Suginan na po ko ni Ma'am Jan nga sa katapusan pa. So na po ko'y mga 2 weeks para mag-prepare. Sa matong ni yes ko. Nangutana pa ko kung unsay theme sa mga kantahon. Ningon si Ma'am Jan nga 90s love songs daw. Unya na pa'y mga pasyagit-syagit o kantsaw-kantsaw ang ako ang mga classmates sa ato ba. Unya kay paspas makayo ang adlaw, contest na jud. 2 p.m. mag-start ang singing contest.
Nakog CR ani kay mangihi unta ako pero puryagaba jud ang baho sa CR oy. Samtang pagawas ko na ako'y nakita nga motor nga giparking sa gawas. Familiar kaayo. Unya kay naamay ni baktas padulong sa motor. Tama jud di ay. Kay sir di ay to. Pero gwapo jud kaayo ang kolera oy. Kalami halukan. Bitaw. Nag-act like normal ra jud ko ato kay lisod nga mangisay ko no. Nitanaw ko siya og lantaw sad siya nako. Og sakalit lang samtang nga nagpadayon ko baktas. Gitawag ko niya. Aha ka. Unsa ka hay tuyo ani? Og palaguton ra ko ani kay sorry na lang jud. Kay di ko magpa-apekto kay ang contest ba. Basin unyag mayabag ra kog kalit. Pero pagtawag niya sa kuha, kaya wala din ko nilingi eh. Ako apang gi-process ang iyahang giingon. Iyahamang kong giingnag kadet. Pero dili naman ko kadet anymore ba? Nagtalikod razod ko ani pero ni hunong nakugbaktas. Ingon din siya nga, ay sorry. Miss Adi diyan. Ug dito ra ko milingi niya. Nag-yeser lang ko og nag-good afternoon siya ha. Udangutan ako kung unsa man. Pero wala jud ko may smile ana. Kay syempre, to siyag nakalimot na ko siya hang giingon nako. No and never jud. Bitaw. Pero, niingon siya nga good luck. Ambot ba pero kay mura lami magpakaon siya ha. Ay bitaw. Nitango razud ko ana eh. Kaya di mabangbang ako ang pagkapabebe. Pero lami kay ibalik og CR kay mangihi ko kay nigilok man. Bitaw. Dayon mo to. Nga nag-start na ang contest o grabe na ako ang kakulba. Karon rasad ko nga nag-ing-ani nga perting buto-buto jud sa kundughan. Samtang nasa stage si contestant number 1. Unya ako kay contestant number 3. Nagsigara jud ko gahawid sa kong kamot nga gipaningot nag-ayo. Nakitaan pa nako si sir nga nagtindog dool sa stage. Og nakitaan jud nako siya nga naglantaw sa kuha. Focus kaayo iyang mata sa kuha. Og niyang upang ulo. Og ni thumbs up pa yun na siya sa kuha. Ambot lang pero kay naka-feel jud ko og murag na relief ko ba siyang gibuhat. I don't know nga no pero tungod ato, I can say that my performance was great. Diba? Love my own kaayo ko. Bitaw. Pero nindot jud ang mata ni sir biskan layo siya sa kuha. I can see his dark but sexy eyes. Char. Pero di na jud dapat ibag kay suko-suko biya ako kay naulawan sa ROTC. Wa jud ko ka move on ato. Bitaw. Ug sa dihang gi-announce ang winner, wala ko makadaog. Wala nakadaog ang inyohang madi. Pero nag-first ko oy, walang noon ma-champion. Pagawas na ko school kay gitawag ko ni Kelsey. Kaya na daw tapok-tapok ang mga cream dito sa may bar sa unahan rapod sa mga school. Inan ko niya nga musabay daw ko nila. Pero niingon ko nga sa sunod na lang kay basin unyag mangita si Lola sa kuha. Alas 6 na raba. Unya niingon si Kelsey nga padawago na lang daw ko sa kong lola o ako siyang ingnon nga madugay mi. Unya daw, usahay ra daw to. Modyo na'y galgal sa mga barkada ba? Usahay ra bitaw ni. Sa motong ako pod, nanawag ko nilang Lola. Niyon pa na si Lola na, Day, kuha niya ang yawi sa balay nilang auntie nimo. Kay nilakaw mi si mong lolo kay birthday ugma ni Goryo. Wala na kanamo uban na kay manguli raman mi dayon ugma sa hapon, unya klase man sad mo. To ay 300 ibabaw sa aparador nimo, pagluto lang sag makaon nimo. Ningon pa ko ana, nga wala man ko nimo inadaan lagila. Unya si Kelsey, nagsige na siya gisulsol sa kuha.
Nga di na daw kuno ko daghan pag-istorya. Iyan pa ko si Lola nga padalhon sila glitsyon. Unya gi-istorya pa jud mi ni Lolo ato. Pagman na mag-istorya, akong giingnan si Kelsey nga mauli sa ko kay basin niyag matingala si auntie kung anong dugay na ako gikuha ang yawi. Muapas ra ko nila. Pero wala na siya misugot. Kuyugan daw ko niya kay para daw ko no sure ba. Sumoto ni kuyog jud siya. Nakuha na akong yawi ilang kaante og nindong na mig bar na unahan rapod sa mga eskwelahan. Pagabot mo dito, na Shakira jud ko. Na Shakira jud ko sa kuang nakita. Naa si sir. Nagsugod na silang tagay-tagay kauban ang mga taga-cream department. Akong dugahan kay murag kagaw sunon sa kuang rib cage. Ngano man ko. Bawal kiligon oy. Kitams apan raman gani ka. Hunahunaa nga galagot ka. Naglagot ka. Ha, bitaw. Pero kay gwapo man jud si sir ba. Nagid siya hitsura ba. Dili yun na ikalimod. Unya naka-polo shirt siya ato nga medyo peach ba. Unya naka-jeans o naka-Vans nga shoes. Then taod-taod ana, kanitanaw na si sir sa kuha. Iha pa kong gi-welcome sila hantapok. Nagpasalamat rasad ko pero ako siyang giingnan nga adi lang iyang itawag sa kuha. Kaya wala man pud mi sa eskwelahan ato. Unya ni Ismail rapod ko ato nga pinabebe pa. Dili lang gani unta ako moinom ato kay dili kay ko into alcohol. Dili ra ko mahubog. Pero napugos jud ko ni Kelsey. Kay lagi daw, usahay ra ni. Siguro mga 2 a.m. na to sa diha pa sila nakadesign nga manguli na. Dili mi same og guruta ni Kelsey maong ako ra jud isa ang muli ani. Kadlok sa dalan. Pero kay lagan man, panindigan jud. Unya ni kalit na nagtingog si Kelsey ug ningon siya nga, Sir Alfred, pangyo ako sir B. Palihog og hatod ni Adi, sir. Same raman pud mo og magian. Nagmotor bitaw ka, sir. Naisiga jud na ako ang wonderful eyes ba. Perting sigaha. Wala gud ko nakatingog. Itubag rapod si Sir Alfred nga, no worries. Kamo kay pag-amping mo. Nitubag pud si Kelsey nga, sir, yes, sir. Nahubog na jud kaayo siya jud. Nya paglakaw na nilang Kelsey, nagpa-cute-cute pud ko kung ginan si sir na, kanang sir, pwede ra mo ko mo-commute dari sir. Daghan pa man pod og jeep nga nagabiyahe karon. Tubag pod siya nga, muuban ka sa kuha o maghulat pa kag lukdohon ta ka. Unya, pinasmile pa jud na. Ambot ang jud kay di andyan ako ma-explain ako ang feelings ba. Unya ni smile ba dyan na siya nga pinaambot ba oy kay di dyan na ako ma-explain ba. Ako siyang giingnan, anak din ang public servant no, nga manghurat man, kangil adyan ni mo kinaiya sir eh. Itubag po na si sir nga magdali na daw ko kay katulgo na daw siya. Ako po siyang giingnan, nga kung katulgo na ka sir, pwede na ka mag-una sir, o sakay ra kog jeep karon. Nitubag po si sir na, tanaw ni mo makatulog ka ako kung magunahon na ako nga napaka sa dalan. Nitubag pud ko nga, wow sir ha, feeling concerned. Ayaw na sir kay nakita na nako imong true colors. Naistorya dyan ako na kay nakainom biya ko ato. O niya nag-please adi na yun na si sir kay lagi manguli na daw mi. Pero ako siyang giingnan, nakabalo ka sir. Gwapo unta kay ka ba? Tangkad, pution, dark pero sexy ang eyes, humot og naka-clean cut pa jud. Sa batasan lang jud ka na daot sir. Iskan unsa pa ka gwapo og kung bati kag batasan, bati jud na. Pero sa kung nahuna ato kay kalami na lang bata hiyon sa kong babae. Wa joy ayo ba? Nitubag ra po na siya nga magistorya ra taan na unya. Handali na. Pero wala jud ko. Di jud ko mukuyog siya ha.
Pero nikalit man nag-ingon si sir na, Adi, look, I like you. Ito yun ako to nga murag malo moral ka aron mo balihin kag laing course. Kaya og mistake ka sa cream, for sure na adjoy favoritisay mahitabo. Ug I don't want that jud to happen. Napunta siya isumpay ana pero gipugngan ako siya. Ako ang gipugngan ang iyang baba sa ko mga tudlo para muhunong na siyag istorya. Unya nikalitan siya ingon nga magtaksi rata. Ibilin ra nako ang motor dire. Og ambot ang sadba kay ni Kuyo grapod ko niya Siguro tungod to sa kuhang kahubog. Tungod siguro kay nakainom ko. Ug tungod pud siguro kay I like you man ko niyag pinakali. Magpadili-dili pa ba ko, di ba? Habitaw. Nakainom ko ato. I was really drunk pero wala ko nakalimot sa mga nahitabo. Especially sa I like you. Pero kanijud ang di na ko makalimtan. Natingala ko kay pag naog na mo, dili man ni mao ang amo ang balay. Murag lahi man ni, murag apartment man ba? Sa motong nangutan ako niya kung ahami, kay dili man ni amo ang balay. Nitubag siya nga, apartment daw to niya. Mag-stay lang daw may kadyot dito para mahuwasan kadali. Kaya hatod po niya sa mua, unya kwaon sa niya ang iyahang motor. Unya ako, nisunod ra niya. Pagsulod na mo kay limpyo kaayo ang sulod sa iyahang apartment. Ug wala jud kay makitang abo. Napa siya gipakaon sa kuha nga dapat kanon daw nako before ko matulog. Unya naglingkod dra ko sa sofaan Unya ni apil siya glingkod. Ug iya akong gitunulan og Max nga color yellow. Mato ang iyahang gipakaon sa ko before daw ko patulugon. Giabrihan rasad na ko, dayon ako ang gisulod sa ko ang baba. Pero ambot ang jud kay nikalit man kog patong saya o gitsula jud na ako siya ayo. Kaya lakon ko magunahon na ato ba. Tinuod jud siguro di ba nga kung may alak, may balak. Perde pa nang ingon si sir nga calm down daw ko. Calm down. Pero nito bagir ako ana nga di ba you like me? I like you po sir. O nagpadayon na ko kiss ana niya. Pero si sir niingon pa jud na pero it doesn't mean nga porket I like you kay buhatan na tikag dautan. Pero ako siyang giingnan nga kabalo ka sir kung unsay dautan. Kanang modili ka. Basta kay gipugos jud nako kung unsay gusto nako ato. Tungod sa iyahang pag I like you sa kuha, kunya apilan pa jud nga nakainom ko. O gipadayon na jud nako nag pag-kiss sa iya. Padili-dili gihapon na siya. Unya ako padayon ra jud hangtod sa ni balos na ginagpaak si sir sa ko. Og nagsugod na po na siya kiss sa kong liog. Perting gilo ka. Niya akong tingog kay halata jud nga gigilukan kaayo tungod siyang mas. O ginahagit pa jud kay nako na siya. So motong daliran na hubo niya ang ako ang upper tapita. O iya jud nang ginay-hinay o pagawas. Ako ang duha ka kuan. Niya ako pa na siyang giingnan. Nga inita ni mo palangga Ang nawong niya kay nagpamaak na dyan. Kanya ako na sa nang gigunita ng iyahang kuan ba. Ako ang gigunita. Mura na jug bato sa kagahi. Ingon pa siya. Tarong og ihigda palang gabi. Sumoto.
nga naglami na jud ang amo ang pinaakay ni Sir Alfred. Ug ako siyang giingnan, hinaya lang sir ha, kay first time biyan ako. Ug sa dihang gikalit bitaw ko niyag balibag ana. Nagsakit jud ako ang likod. Unya naay natagak ana nga frame. Unya sa picture kay naa si Sir Alfred ug naa siya mga kauban dito. Mga bata ug naa pa'y babae. Pero gibaliwala rato nako kay lagi hubog na. Ug nadala na sad sa ka-intense sa nahitabo. Nangayop siya sorry nako. Ug ingon pa siya nga mas okay kuno if ing ato nga posisyon para dili kuno kaayo sa akin. Basta kay mura jud kog nahuwasan sa kuang kahubog ug kalit pa. Mao na ba ni? Mabungkag jud ni karon. Mao na jud ni ang resulta sa kuang pag-inom-inom unya miuban-uban pa jud ko niya. Ug abi na kog sugdan na to niya. Pero na siya gikuha sa iyahang side table. Iyahang yabre ang iyang honos ug nagkuha na sab siya candy. Nakapangutana jud in tawon ko kung unsaon to niya. Kung anong nagkuha siya candy ba? Na curious ko. Pero wala man siya nagtupag. Unya ako ani nakaposisyon na. Nakaluhod nga nakatalikod siya. Unya nakurat na pud ko kay gikalit man na niya kaon ang ako. Ana siya kay ko. Ay grabe. Pagkabugnaw ba nga pagkagilokan. Wala jud ko kapugong sa kong baba or siguro dala ra pud to sa kuang kahubog. Nakasyagit ko tungod sa kalan. Ug iyahan jud hinuon gipaspasan sa pagtilaw-tilaw niya sa kuha. Basta kay wala na jud ko nakasabot sa kuang gibati ato nga mura ko masuko ba nga gusto na ko undangan niya pero ayaw lang. Naka-feel jud ko something down there. Gabasa na jud kayo. Unya gipaduol jud nag-ayo ni Sir ang iyahang baba. Sa kuang dalunggan ug ningon siya nga isulod na nako ha. Ready naman kay ka. Pwede na. Nakapangutana na lang jud ko ato kung anong nakaingon siya nga ready na daw ko. Siguro yung anak jud ng mga lalaki nung expert na kaayos sa mga ing anak. Makahibalo jud kung kanus-an nga ready na ba. Og didto jud kay murag ni samot o kaluya nagihaplos-haplos maniya ang akuha. Og dito na jud nga iyahan ng hinay-hinay sulod ang iya. Nagalisod pa siya. Lisod di pa sulod. Kadugayan ana nakasulod dara jud og murag na ako'y na-feel nga murag bitaw na ay nabugto sa sulod. Sakita jud lagi nga murag nagsugod na siya panghapdos. Basta kay nitulo jud ang akong luha sa kasakit. Pero pagkataod-taod ana kay sakit siya pero alami man. Basta kay maora jud to amo ang posisyon o niya si Sir Alfred kay nagsigilan jud siyang gibuhat. Taod-taod ana nakabantay na lang ko nga iyahang giibot og kalit ang iyaha ug naana ko'y na-feel nga init-init sa kuang likod. Gihangak yun in tawo ng inyuhang angkol. Gihangak. Nangutana pa siya sa kuha kung nahumana na ba daw ko. Nya kay inosente ligita, nangutana pud ko kung unsay nahumana.
Sa matong nangutana siya sa kuha kung naka-feel na ba daw ko nga mura kuno kog kaihion nga gilok kuno kaayo nga dili masabtan. Pero ato nga time kay wala jud ko'y nahinumduman nga naka-feel ko ging ana. Sumotong tawd ana kaiyahan na sad ko nga gipahita. Giingnan pa ko niya nga ana lang ka ayaw lihok. Ug iyahan ang gibilangkad ang ako ang mga legs. Unya gigunita niya ang ako. Iyahaman hinuon ang gidula-dulaan og ayo. Sugod ana kay awkward pa kaayo pero taod-taod ana kay nakalimot na lang ko kay kalami na lang ako ang na-feel. Ug wala na jud ko nakapugong ana kay gikumot na nako ang iyahang mga kamot. Kay gilok na jud kaayo. Wala na ko sabot sa kong bation o gusto na nako siyang paundangon kay basin makaihi ko. Sige na ko ingon niya nga tama na sir. Ginatulak na ko iyahang kamot palayo pero gapadayon ra gihapon siya. Ug hantod sa nakasyagit jud ko anak. Ina-enjoy something nga murag ning release sa ko ang laos. Nagkurog-kurog jud din tawon ako mga legs. Pero abi na kog undangan na niya pero iyaman noon ng gikaon nang ako. Ala ka jud lagi kay basta kay nakapiyong na lang jud ko ana. Ana kay ni Honghong siya nga sorry palangga. Ug after ana kay wala na ako nakabantay kung unsay nahitabo sa kuang palibot kay nakatulog jud. Pag mata na ko ana kay nana ko siyang bed. Ug didto na realize na ko ang tanan. Hinay-hinay nga nisulod sa kong unahuna ang tanang mga nahitabo kagabi. Ug galit lang kay nakahila ko galit. Kay unsa na lang ang ingon sa kong mama, sa kong lola ug lolo nga ang ilahang anak, ang ilahang apo kay wana. Feeling jud na ako minyo si Sir Alfred. Kunya samutan pa jud atong nakita nako kagabi nga photo frame nga naay duha ka bata ug na siya'y kuyog nga babae. Nakahilak jud ko kalit ana. Ug nakabantay na lang ko ana nga naay nagdagan padulong sa kwarto ba. Nangutaan na si Sir Alfred kung okay ra ba ko. Sumato na ngayon kog sorry sa yaha. Ako siyang giingnan nga wala na ko tuyo ang nahitabo kagabi. Nga sala to na ako tanan. Nga ako'y nag-una-una sa yaha. Pero ginapahilom ko niya anak. Iha kong gipahunong og hilak og ningon siya nga sala daw to niya kaya wala siya nakapugong sa iyahang kaugalingon. Og ingon pa siya nga he likes me daw. Og in love na daw siya sa kuha. Nangay jug sorry ana og pertin akong hangyo siya nga dili ko itug-an sa kuang mama. Unsa nalay maingon jud niya siyang anak. Nga nahimo na jud kong kabit ani ba. Samot na jud kung unsaon na lang kung maburusan ko ba. Unya nakabantay ko nga ihang nawong kay di na jud na mad-drawing ba. O ko sabot. Murag na suko nga natingala nga naguol nga murag nagkatawa. Ingon siya nga kabit. Kinsay kabit? Ikaw? Wala pa manggani ko'y uyab palangga. Kay gihuwat na ka. Asawa na hinuon. Ug nagkatawara jud na siya ayo ba. Kunya ako ato, medyo naulo ko ug nakunahon na ako kung unsa namang orasa kahato.
nabalaka kog samot. Basig hayag na kaayo ba. Pero niingon si Sir Alfred nga alas 4 pa daw sa kadlawon. Sa mo to ang iya sa kong gipahigdag balik. Ug ako mo siyang giingnan nga, "Sir, ayaw ko itug-an ni Mama, sir, ha." Unya niingon siya nga undangan na daw nako siya tawag og sir. Pero ako siyang giingnan nga kini ang dapat natong undangan, sir. Kay minyo naman ka. Pero niingon siya nga di jud lagi daw siya minyo. So nangutan ako sa iya ha kung kinsa tong naa sa picture. Nganong mulimod pa man jud siya. Nagkatawa lang na siya og niingon nga iyaha daw tong mama. Ug ang katong duha ka bata ay anak daw to sa iyahang sister nga naa daw sa Singapore. Wala ko kabalo kung mutuo ba ko sa iyaha ana pero naghilo marako ana. Wala na ko nakatingog. O ingon pa siya nga mangutana sa jud daw ko nukudaan para dili daw ko maulawan. Pero wala jud ko nagtingog ana. Ug medyo gikilig man hinuon ko. Pero nitulo na sa nagkalit ang akong mga luha. Ug nakahilak jud ko kay nakahuna-huna ako nga naay nahitabo sa mua bisan dili may uyab. Sa motong nangutana siya kung anong nihila ko. Ito bagpud ko nga lain na no. Naay nahitabo sa tua bisan dili ta uyab. Gumitubag si Sir Alfred nga panguyaban man dapat unta ta ka pa. Pero excited manggod kaayo ka. Ug nikatawa siya. Ug ako siyang giingnan nga saba diha, sir. Naulaw ko pero nagkatawa na lang pud ko. Ug nikalit man na siya giingon nga, "Palangga, I love you. I love you, Palangga." Nitubag pud ko nga, lain man. Tubag pud siya nga, "Uyab man ta, Palangga, ha? Ibasin maunahan pa ko sa lain. Daghan biya kaayo kag fans sa tong pagkanta nimo." Aha ka jud niya pero ako siyang giingnan nga dili lang ko, sir. Ug nitubag pa na si sir nga nag-I like you na daw ko sa iya ha kagabi. Aha ka jud niya Iya pa dyan ang gipahinumdum ba nga gusto jud unta na ako nga makalimtan kung unsay nahitabo kagabi. Kung unsay mga gipang istorya na ko ba. Unya kay marupok man ko, hala sige. Ako siyang giingnan. Nga sige na lang, sir. Pero ayaw saba sa eskwelahan, sir, ha. Pati sa kong mama. Ayaw jug saba, sir. Nitubag pud siya nga alain na pud og dili ko mosaba si mong mama, Palangga. Ug ako siyang giingnan nga sa birthday na lang nako, sir. Ug niingon na pud na siya nga di na ligi daw ko mag-sir siya. Dapat ko no magpalangga na sab ko niya. Pero ako siyang giingnan nga ngilngig man kaayo na. Ug nitubag siya nga sige, love na lang. Ug ako siyang giingnan nga ni samot nagkangilingig. Ug niingon siya nga palangga na lang jud daw lagi ko no. Ug hantod sa ang among tawagan kay love na jud. I like you lang ug naanay nahitabo bisan ka isa lang. Kay love na jud diretso na padulong ang tanan. Bitaw. Sa matong milabay ang mga adlaw, so far so good raman sab ang dagan sa moang relasyon ni Alfred. Every Sunday is nag-adto ko siyang apartment ug maglabing-labing dito. Tabangan pa jud ko niya usahay sa mga assignment ug mga activities.
usahay sad kay mag palami me. Bitaw. Date sad mi panagsa sa may dagat kay duol magdagat ang iyang apartment. Unya naapadyod biya siya'y motor. Moro na set up na mo gikan atong February hangtod mag-May kay pagka June klase naman sad. Pero bisan pa man naguyab-uyab nako ug bisan pa man kay isulod nako anang palami-palami kay nagtarong Japon ko eskwela. Siguro mga 2nd or 3rd week to sa May, kaya nakadecide silang lolo og lola. Nga dito na sa laing lugar magstay, kay aron daw maasikaso ang amuang kuprasan. Pinyagignan ko sa kong lola ana, nga day, murag di jud mo sugot imong inahan anang gusto ni mo day. Kay gipugos jud nako sila nga bahalag ako ra isa diri sa balay, kay kaya naman nako. Isad ko gusto mo balhin og eskwelahan. Pero, lahi jud akong tumong ato kay kabalo na mog unsa. Sa matong perte na kong hangyo kay lola. Sa matong gitawagan na ako ang akong mama. Pero di na masugot si mama nga ako lang didto sa balay. Ingon pud siya nga dako-dako daw ang balay. Pero perte jud na akong hangyo kay mama. Kay lagi kung mobalhin na sad kog lugar, mobalhin na sad kog eskwelahan. Sa motong perte dyan akong hangyo kay mama nga dito lang ko. Ug hantod sa nakadecide na lang na si mama, uwi akong giingnan nga papangitaon na lang ko boarding house or apartment nga dool lang daw sa eskwelahan. Ug didto kay perte dyan na akong lipaya. Pero gipahinumduman pa ko sa kong mama ana nga dapat daw magtinarong gihapon ko sa kong eskwela og di jud ko magbinuang. Og nagpromise ko sa akong mama ana nga magtinarong ko og di jud ko magbinuang og perting lipaya jud nako ato. Pag human mog tawag ana ni mama, kiniingon po na si lola nga paabangan daw niya ang balay ug magtunga daw mi sa abang. Pang-allowance daw nako. Palangga jud kay ko sa kong lola ug lolo. Ug gi-message po din ako na si Sir Alfred nga mag-boarding house na lagi ko or mag-apartment kay lagi mobalhin nagpuyo silang lola ug lolo. Paspas po na siya nakaingon nga mas okay ko no nga didto na lang ko sa iyang apartment. Kay mas makatipid ko no ko ug ang ako nung pang-abang kay pang-allowance na lang daw nako. Pero wala jud ko ni sugot ana kay impas jud ko sa akong mama. Og nagsige naghangyo si Alfred kay gusto niya nga didto ra ligi ko. Ug antod sa nabot siya ingon nga basin daw ko no. Ikaulaw na ko siya. Pero wala jud ko ni sugot ana. Ako na lang siyang giingnan nga moadto ko sa iyahang apartment karon. Og magpalit siya daan og pizza. Paspas bigyan siya nakaingon og sige love, kay maligo saud ko daan, aron fresh ko niya. Sa matong pagkataod-taod ato, niadto po din ko sa iyahang apartment. Perte pa na akong panawag sa iyaha kay dugay kay niya giabrihan ng purtahan ug init jud kaayo. Feeling special kaayo siya. Nabitaw. Then pag-abri anak niya, nangutana din na siya kung ako ang duplicate daw. Ako pa siyang giingnan, nga nawala. Pila na dyan na kay Yawi ang ako ang nawala pa. Ako pa na siyang giingnan, nga sa sunod ha, ayaw na ko pabuhatig duplicate kay di naman ko mo anihidere. Dugay kay ka mga bre. Tabag ko na siya nga, sus, sa puton man dahil akong palangga, oy. Dali, dali be. Pero ako siyang giingnan, pagpuyo dira, kay gigutom ko. Og nagkidhat-kidhat na siya sa kuha, og iyakong giingnan, nga mukaon sa daw ko. Kalami ba lugiton siyahang mataba. Then taod-taod ana, niingon si Alfred na, ay palangga,
nagpalit ra ba kog digicam ba? Dali, picture ta. Kay ganahan man sad ko nga mag-picture-picture, perte dyan na mong selfie ni Alfred ba. Then pag umano mo kaon, then picture-picture, ningon na si Alfred na, love, ali sa labi, na ako'y ipakita ni mo dito sa kwarto. Kabalo na dyan ko aning atik ni Alfred ba ako siyang giingnan, ay sis ni mo, naanasad nang ipakita ni mo ba? Pero sa tinuod lang kay excited sad ko eh. Ug wala na ko nahimuan na kaiyaman kong gibirag galit. Unya iyaha kong gituklod paingon sa bed. Nakahigda ko. Ug iyaha na dahin kong gipaak o gayo. Ayun pa siya na kuniti labi. Gahi na kaayo. Hawag ako pod, nadala na sa kainit sa sitwasyon. Ako po nang gigunitan ang iyaha nga perte na judi ay gahia. Ug tungod pod kay na may mga nahitabo na mo ni Alfred, medyo nakat-on na sad ko. Gitry na ko nga ako na pod ang mulihok ba. Ako pa na siyang giingnan. Nahigda na love. Og nagka-dame na lang jud na siya. Mag-English ko na siya kung mutukar na ang iyahang kuan ba. Bitaw. Og paghigda niya, diretso dayon sa katuyuan. Giayon na ako siya kaon. Ug hantod sa ningon na siya nga sakto na love. Ikaw na po. Ikaw na sa ihigda para makasyagit na sa kagdaman. Ahaki dyan siya ba pero hindi dyan ako mapugngan akong kaugalingon kung siya na'y muana sa kuha kay makasyagit jud ko ba. Ug dito kay nakahigda na ko. Ug iyahan ng hinay-hinay pasulod ang iyahas ako. Perte jong lamia. Ug hantod sa after sa tanang mga syagit-syagit diad-diad nahuman na rin siya. O pag ato kay okay rami. Padayon ra ang mga adlaw hantod sa nakabalhin ako boarding house. Nakapa-enroll na sad ko. O gingnan na pud ko daan ni Alfred ana nga basin 2 weeks siyang wala kay na siya'y adtuon. Na siya'y mga asikasuhon nga mga papel para sa iyang trabaho. Unya ang mga nahitabuan na akong boarding house kay buntag ra ko muli. Igo ra ko nga mag-ilis dito. Bitaw. Pero before siya mulakaw ana, nagkauban pa mi og panihapon nato. Nangutan ako sa iyaha kung unsay mga papel nga iyahang asikasuhon. Pero ang tubag niya kay basta love. Lisod kay explain kay taas kayo man. Pero ako ato kay wala lang punto sa kuha. Wala lang ko nang ulit sa iyaha about ato. Kay lagi about man to sa iyahang trabaho. Then pagkahuman na mo gaon, kina siya ipakita nga envelope sa kuha. Ingon siya nga polo na kabuklog. Pamili diha og 5. Dayon sabay sa kong agtang. Pag-open ako sa envelope, na ay pulo ka picture na mo. Iyaha di ay gipa-develop. Gikilig jud ko. Mong namili din ko 5 ka buok nga gwapa kay ko. Bitaw. Ug hantod sa nilarga na si Alfred kay para ligi daw siyang asikasuhon. Unya ang yawi sa iyang apartment kay naa sa kuha. Kay madto man gyapon ko didto kay para pud maglimpyo-limpyo ba. Then one time ana katong nako sing apartment, nag-message siya.
Iya akong giingnan nga na ako'y pasalubong daw. Mga bracelet nga hinimo sa iyahang mama. Iya po daw gipakita iyahang mama sa moang mga picture. Nakuratan og nakulbaan jud hinuon ko. Nakapangutan na lang jud ko niya kung unsay ingon sa iyahang mama. Ingon pa si Alfred, nga ingon daw iyahang mama, nagwapa daw ko. Gikuha pa gani daw ang isa ka picture siyang mama kay ipa-photo frame daw. Ka-sweet ba oy? Paguman ato kay okay ra gihapon mi. Bisag LDR mi. Bitaw. One night ana, nanghagad mo ang isa ka classmate nga sila mi manihapon kay birthday niya. Ug syempre kay kaon man ni adto jud ko. Pero nagkalami man ang istorya ug hantod sa nagka-tagay ginagmay. Hantod sa ning tagay dinaghana. Sa moto ang ending, kay alas 3 na ko sa kadlaw na kauli. Pag-abot pa na ko sa boarding house, ana, kay natingala kay ko kay open man ang lights sa sala ug sa akong kwarto. Nagdali-dali lang jud hinuon kog abri sa pultahan. Nya pagtanaw nako, naa si Alfred. Unya naanay upat ka botilya nga natumba. Unya ako kay klaro ug halata kaayo nga perting iguan na. Ang ako lang naingon, "Uy love, hana na day ka?" Og isog jud kinagtinan-awan siya sa kuha og nangutana kung aha ko gikan. So matong giingnan ako siya nga na birthday ko. Ingon pa siya, nga ting-uli pa ba karon og tarong nga babae. Ako pa siyang giingnan, "Uy, relax lang po dira. Mabuo pa man ko." Iya din kong giingnan na nga mag-ili sa daw ko kaya na siya istorya sa kuha. Pero ako siyang giingnan nga ugma na kay katulgon ko. Pero ingon siya nga di na daw kuno pwede maugmaan. Kinahangalan ko no nga karon na. Pero ako apo jud siyang giingnan nga ugma na kay katulgon na kay ko. Og iyahaman hinuon kong gibirag kalit ana og gipalingkod sa lamisa. Og nasuko na jud na si Alfred kay naningka naman na siya. Mag-ilis lagi daw kuno ko kay didto ko matulog sa ilaha. So matong wala ko'y nahimo ana kundi nag-ilis na lang. Kaya lakon jud kay ko ato kay sakit akong bukton sa iyang pagbira. Antod sa naabot namin sa iyang apartment, nisulod ko sa kwarto og matulog noon ta ko sa dihang iya nasad ko nga gipatindog og iyahang gidala sa kusina. Iya akong gipainom og bugnaw nga tubig. Aron daw mahuwasan ko. Aron daw magkaistorya mi kay importante daw kuno kayo. Pero wala ko ni inom oy. Ako siyang giingnan nga ikaw inom ana kay ikaw hubog. Sakit kay mong gibuhat sa kuha. Dayon, nag-sorry na si Alfred sa kuha. Wala daw niya tuyua. Pero wala ko nitingog ana. Og nitindog na unta ko kay mosulod na kog balik sa kwarto kay lagi gusto na ko nga ugma na may magistorya. Og nikalitod bitaw nagtindog siya og iyang gikuha ang baso ug iyahang gilapay. Iya pang gisumbag-sumbag ang bongbong. Nung orog ko siyang gibuhat, nahadlok kay ko sa iyaha kay sa ko nakita suko kaayo siya. Ug nagsige pa na siya giingon nga lagi na siya gustong istorya sa kuha. Ang ihan tingog kay nasuko nga murag kahilakon man hinuon. Pero ako kay nagtindog na lang og wala gihapoy tingog-tingog kay nahadlok ko sa iyaha. Unya siya kay nagpadayon lang siyang pagmaoy hantod sa ningon siya nga sulod na sa kwarto ka. Katulog na. Og nakadagan jud ko ana padulong sa akong kwarto kay lagi nahadlok kay ko sa iyaha. Og didto kay nakahilak jud ko. Og hantod sa nakatulog ko kay lagi nahadlok pa unya hubog pa jud.
Then pagmata na ko, wala siya sa kuhan tapat. Kay sa una, bisan pa og mag-away mi kada mata na ko, kay naa siya sa kuhan tapat. Niadto na lang kong kusina kay basin nara siya dito ba. Pero wala siya dito. Abi na ko nigawas ra kay naay gipalit or unsa ba. Pero naa may papel sa lamisa og naay gisulat. Adi. Nakulbaan kay ko sa tanan. Nangurog jud ko while ako ang giabre ang papel. Ingon siya nga, Adi, nilakaw na ko. Before ka mulakaw or magawas sa balay, please pakicheck sa tubig, suga o mga saksakanan. Please i-double lock ang sirado sa door ug ang key kay ihatag sa landlady. Kibasin makadlawunan kog uli. Salamat. Nabaguhan ko kay di ba siya hilig og sulat-sulat pa. Dili sada niya ipabilin ang yawi sa landlady. Pero gibaliwala ra na ako na kay nag-away biya mi. Pero wala lang pud kinako to gi-mind ba kay lagi gaaway biya mi. Matong gibuhat na ako iyahang mga gipangsugo sa kuha ug pag uli na ako sa boarding house kay gitawagan nako ang iyang phone. Pero dili siya makontak. Ug hantod sa alas 6 na lang, wala jud nako siya na kontak. Dito na ko natingala kay kasagara, alas 5 pa lang kay manawag na siya nako. Ug pahibaw-on jud ko niya kung dili siya makakontak sa kuha og dugay-dugay. Ug pagka alas 11 ana sa gabi nakadawat kog message gikan sa iya. Ingon si Alfred nga unta makabalik pa ko. Nalay mga butang ako ang kinahanglang plastaron. Pero huwat ako ha. Ug advance happy 18th birthday palangga. Ug mura kog nawindang. Kulang kay siya sa mga detalye. Ang iyon niya sa letter kay basin makadlawunan daw kuno siya. Unya karon, moingon na po siya unta makabalik pa siya. Wala ko sabot. Nihilak na lang ko ana og pinakalit. Ug nahuna-hunaan na lang nako nga basin tinuod jud nga minyo na siya. Imbis nga mag-study ko para sa moang prelim, wala jud hinuon kay perting hilak na kog taman. Feeling na ko gitraidor ko niya. Og nakatulog na lang jud ko anag hinilak pa. Nakamata na lang ko sa alarm kay perting sa baa. Wala jud ko'y gana ato nga moskwela ba pero dili pwede. Prelim biya na mo. Ug dili pwede nga dili isudlan kay unsao na lang jud ang ako ang grado. Pagka lunch break ana, nagkita mi sa kong friend nga si Kelsey. Dito ra pod sa isa ka karinderya nga dool sa eskwelahan nga sikat ni siya tungod sa ilahang barbecue. Sumotong nagsabay mi kaon niya. Ug perting chika jud namo. Hangtod sa naabot mi sa topic nga about ni Alfred. Nangutana naggalit si Kelsey sa kuha kung nakahinumdum pa daw ba ko ni Sir Alfred lagi. Ug wala ko nagpahalata. Nagpa-as if ko nga dili ko apektado. Nisumpay pa na siya ingon nga dili na daw si Sir Alfred ang mohandle sa RO sa mga first year. Ayahay ko no kaayo sila kay dili na terror ang ilahang modala. Nagtando-tando rapod ko ana siya ha, pero ang tinuod kahilako na kay ko sa tanan. Pero kalit man hinuon nga kasukahon ko. Ug wala dyan ako napugngan, sumotong nintindog kog ni dagan padulong sa CR. Isundan rapod ko ana ni Kelsey ug niingon siya nga, "Huy, buntis ka?"
na Shakira jud ko gisamot. Aha ka na jud ani ba? Nabuntis ko nga gibiyaan na raba ko. Mao jud na ang naa sa kuwang hunahuna. Gibiyaan ko ni Alfred. Dili na siya mobalik. Pero ako na siyang giingnan nga dili ko burus oy. Pero nakulbaan ko ato ba kay pertira ba dyan namong ana-ana ni Alfred. Unya ka niya ako ang amiga kay nabalaka jud pud biya siya kung ano ko nung nagsukal lang ko galit. Sumatong iha kong gikuyugan og dapat jud daw kuno kong madto sa klinik. Ug didto niingon ang nurse nga basin daw kuno nga stress lang ko. Ug sa kunahuna murag tinuod jud. Gibiyaan bi ako pinakalit ni Alfred. Bitaw. Paguli na ko na sa boarding house, kay gusto na ako tawagan si mama or si lola. Pero wala na lang na ako dayon na. Gibalik-balik na lang na ako basa ang text ni Alfred sa kuha. Ug naghuna-huna ko nga tinuod ba kapud no nga mobalik siya. Angay pa ba nako siyang hulaton. Ug napoy part sa kuha nga gina-blame na ako ang kaugalingon kung anong wala ko naminaw siya ha. Perti biyang pamugos niya nga makiistorya sa kuha kay lagi na siya gustong iingon sa kuha. Gikuha na lang nako tong libro nga dito nako gipang taguan ang mga pictures namo ni Alfred. Ug sa dihang nakahilak na sad kog pinakalit. Kana bitong hilak nga bako-bako na jud nga murag mawadaan kog kusog. Nihigda na lang ko ana hangtod sa nakatulog ko. Hangtod sa milabay ang mga adlaw, semana, o mga bulan. Wala gyapon na nagkontak og balik si Alfred sa kuha. Ug kana mga panahon na murag walay kusog permi akong lawas. Nga murag sige na lang jud kog hinilakay ato ba. Ug kalit lang pud nga nakunahuna ko nga moadto ko sa apartment ni Alfred. Ambot lang kay namasin na lang ko nga basin di ay nibalik na siya. Pero pag adto na ko kay nakaistorya na ko ang landlady ni Alfred. Ingon siya nga gikuha na daw kuno ang mga gamit ni Alfred dito. Babayi kuno ang nagkuha. Wala jud ko nakatingog ana. Nilakaw na lang ko ug mas nasakitan. Pero sukad pud ato, gipang taguan ako tanang gamit nga gikan kay Alfred. Gisulod na kog karton o gitaguan sa ilalom sa katre. Ang tanang butang nga makapahinumdum nako sa iya. Mga hinatag niya sa kuha kay ako adyo nang gitaguan. Pero pagkahuman akog buhat ato kay naayapoy mga higayon, di na ko malikayan og mahay ako ang kaugalingon. Nganong wala jud ko naminaw sa yaha ato. Pero bisan pa man nga nasakitan kay ko, nagpadayon gihapon ang akong life. Ug hantod sa milabay ang mga pila ka bulan ana, nibalik na siya. Dili si Alfred. Niuli na si mama. Ug nidiretso din siya sa kuang apartment. Ug katong time nga naa si mama, kay medyo nauli-ulian po ang ako ang kagul. Pero dili jud ako mapagawa sa kuang gibati kay lagi wala biya kabalo si mama about kay Alfred. Ako adyong gisulit ang time nga kauban si mama. Pero daghan po yaw-yaw og mga istorya og pahinumdum si mama sa kuha. Kay lagi, katong time nga sakitan kay ko sa tanan, ning ubos jud ako ang mga grado. Sa matong giingnan ko sa mama kung basin daw kunog naglisod ko nga ako lang usa didto nga gaapang. Mas okay kuno kung mobalhin ko kung ahadapit nga naa silang lolo og lola para na ako'y makauban daw. Pero kung ginan si mama nga okay ra ko og mobawi ko og mas maningkamot ko sunod.
ni okay ra pud na si mama. Pero wala yun siya kabalo sa tinuod nga rason kung anong hapit jud ko mahagbong ba. Pero usa ka adlaw ana, gikan ko ato nga naay gilakaw. Kunya pagbalik nako, perting suko man na sa nawong ni mama. Gitawag jud ko niya sa ko ang full name. Ug pagsulod namo didto sa kusina, nanay gigunita ng akong mama og niingon, nga mo ni hinungdan nga halos mo bagsak na ka. Wala jud ko nakatingog ana og ning hilak na lang jud ko. Hilak nga perting hilaka jud. Ug siguro kung mama naluoy siya sa kuha nga nakita ko niya nga naghilak. Ug nangutanan na lang na si mama kung daw may nagkailato. Ug daghan pa siya pangutana sa kuha pero wala ko nakatubag kay lagi perting hilak nako. Abi siguro ni mama nga naghilak ko kay nasakpan ko niya nga guyab-uyab. Pero wala siya kabalo nga nihilak ko kay nasakitan paghihapon ko. Ug pagkataod-taod ana kay medyo nakalman ako. Ug akong ginan si mama, nga ma, wala naman may ana. Wala na siya nagpakita sa kuha. Dugay na. Pagman anak kining hilak na sad kog ayo. Siguro nag-gets na ni mama nga ko ang giingon. Sa matong gistoryahan ko niya, og daghan siya mga tambag sa kuha o mga pahinumdum nga ligi, bata pa ko. Daghan pa kaayog mga nindot nga mahitabo sa kuang kinabuhi. Dako jud kay impact sa kong kinabuhi ang gibuhat ni Alfred sa kuha. Anong ing-ato man? Muna hindi na ako malikayan nga masuko sa yaha. O gigakos pud ko ana ni mama. After ato, nagpadayon lang gihapon na ako ang life. Nagpadayon ko eskwela oy. Mas naning kamot ko. Og paspas kayo ang dagan sa panahon nga murag wa na ko damhaba nga mag-OJT na jud ko. Na-assign ko sa usa ka public high school nga duol ra sa airport. Okay, distansya man sa akong boarding house, kinahanglan ko nga mag-jeep. Unya one time ana while nagsakay kog jeep, perte man ang trafika. Yang ingon nila, na daw kunoy na diskrasya dito sa unahan. Nagpaabot-paabot pa ko dito lingkod pero wala na may lihok-lihok ang jeep. Kay medyo dool na naman pod ang eskwelahan, ako na lang ning lakawon. Sa matong ninaog ko og naglakaw jud ko og gisapot jud ko. Buntag sayo kaayo kay gipaningot ko. Pag-abot na ko dito sa unahan, nakita jud nako nga naay na disgrasya. Taxi og pick up di ay. Pero well naglakaw ko ana, naajud ko'y nakitaan, nalingian jud nako. Familiar kaayog no. Na ako'y nakita nga isa ka lalaki. Ug di jud ko pwedeng masayo. Si Alfred. Murag wala jud ko kalihok ato ba kay naglisod og process sa una-una. Nganong naam ni siya diri? Di ba nilakaw ni siya? Kanusa lang ni siya ni balik diri? Pero nganong ni balik man siya? Nganong naaman siya diri? Wala jud ko kasabot og daghan kaayog pangutana sa kung una-una. Well, nagtanaw ko sa iya ha. Kay nakatan-aw na pud na siya sa kuha. Nagtinan-away mi ana og ni-smile pa na siya sa kuha. Niya ako, wala jud ko kabalo kung unsay ma-feel na ko ato. Nipaspas na lang kog lakaw ana kay murag nakulbaan naman hinuon ko. Nga murag na hadlok nga kahila ko naman hinuon basta ambot eh. Basta kay mixed emotions kayo ko ato. Feeling manggudpud na ako kay naka-move on ako sa yaha. Basta kay
tibuok adlaw ato while nako sa eskwelahan kay murag naglutaw ra jud na ako ang hunahuna. Ug katong pauli nako, nagpaabot na kog jeep ana sa may kanto. Pero dili gihapon mawala si Alfred sa hunahuna. Dili pud jud ko pwedeng masayop pa. Siya jud to. Pag-abot na ko sa balay ana kay nagisige gihapon ko hunahuna sa ko nakita. Naa naman day siya dere. Nganong wala man siya ni Anhe dere sa balay. Ingon-ingon pa siya nga paabuton daw nako siya. Nga unta daw makabalik pa siya. Pero nganong naa naman day siya dere, nganong wala ko niya Anhe aba. Ug wala na lang ko nakabantay ana kay nakahilak na sab ko tungod sa iya. Ug wala na ko napugngan ug ikuha to na akong box kundi na ko gitaguan ang iyang mga gamit nga gihatag sa kuha. Well, nagtan-aw ko sa mga gamit kay mas nakahila ko. Napay mga kausaban sa iya. Pero si Alfred jud to. Nakatulog na lang sad pud ko ana hinilak ba. Unya one time ana nga katong nagkita na sad ni Kelsey, giingnan ko niya nga mag-party kuno me. Mura kunog mag-reunion ba? Kita-kita katong mga batch daw sa moang ROTC sa una. Pero ako siyang giingnan nga maulaw ko kay lagi 1 week raman ko. Ingon po na si Kelsey nga okay ra daw kuno. Ingon pa siya nga gusto daw kuno ni Sir Alfred nga mag kita-kita kuno kay na-assign na kunog balik si Alfred diri sa mong eskwelahan para siya na sa imuhandal sa ROTC. Murag namugnaw jud ko ato pa. Mo di ay nibalik na siya. Mo di ay naa siya diri. Balik day siya assign diri sa moang eskwelahan. Pero ako nang giingnan si Kelsey na dili ko pwede kay muli ko kay birthday ni Lola. Og nagsige na siya pumugos ba kay lagi daw panagisara. Usahay ra daw. Pero ambot lang jud sa usahay niya nga tungod ra ba ana kay nasakitan ko. Bitaw. Pero after ato kay wala na mi nagkita pug balik ni Alfred. Nag-focus na lang pud ko og busy pud ko sa kuang OJT. Ug milabay ang mga panahon ana, nahuman jud ko sa OJT. Dili jud lalim. Perting kapuya pero nakaya ra nako. Nagkita na sad ming Kelsey ana. Amo ang gi-congrats sang usag-usa. Og nang-invite pa siya balik sa kuha. Kaya wala daw kuno na dayon ang ilahang party atong last pa. Nagatawa pa ko ana kay kadugay na ba ato? Pero namugos yung nag-ayo si Kelsey na ako nga makuyog lagi daw sila ha. Unya ako kay perti pud na akong balibad. Kaya lagi, ulaw pud biya nga ako rin masagol sila ha. Mga krimbya sila tanan. Pero niingon man na siya nga, di ko no ko angay maulaw. Wala man po daw kuno si Sir Alfred dito. Dili daw kuno mukuyog. Ug mura kog na-excite. Kapartihon jud pud biya ko. Bitaw. Sa bato naka-decide ko nga mukuyog sa ilaha. Ug nagkuyog ni Kelsey ana paingon sa bar. Pero before minisulod ana, kay naguna na si Kelsey kaya ako siyang giingnan nga magpagwapa sa kog samot kay basi na siya'y gwapo nga classmate. Bitaw. Nagkatawa na lang dyan na siya kay lagi first time daw niya nakadungog nga andam na ko nga magbiga-biga. Bitaw. Og nanamin ko sa usa ka side mirror dito sa usa ka car. Naglipstick na ko ana. Unya wala ko nakabantay nga murag naa man day tao sa sulod. Dili manggod maklaro. Dili na ko makita kung naay tao sa sulod. Nakuratan na lang ko ana kay niabri man na ang door. Pero gamay ra. Ug mas nakuratan ko kay naa man ay nanawag og palangga. Familiar kaayo ang voice. Pero wala jud ko ni tan-aw sa iya ha. Wala ko nilingi.
Nisumpay pa na siya ingon nga nibalik na ko na anak ko. Pero wala jud ko nilingay ana ba. Sa una kay motor lang ni siya pero karon kay car na. Bitaw. Ingon pa na siya nga palangga. Gimingaw ko sa imuha. Ang paminaw na ko siyang tingog kay murag luoy man kaayo. Taud-taud ana. Nag-belated happy birthday pa na siya sa kuha. Og taud-taud ana. Kaya ako ana gina siyang gilingi. Nitanaw na ko saya. Pagtanaw na ko kay naghilak na jud na siya. Og nag-sorry na si Alfred sa kuha. Nangayo siya sorry. Kay lagi tungod sa iyahang gibuhat. Kung natingala pud ko kay nakabalo man siya nga naapektuhan ako ang pag-eskwela tungod sa gibuhat niya. Wala ko kabalo kung unsa kong istorya siya. Wala ko kabalo. Nag-walk out na lang ko ana og nisulod sa bar. Ulahin na ako na-realize nga sayo pa kong gibuhat. Dapat unta, niuli na lang ko. Dapat wala ko nisulod sa bar. Pagsulod na ko dito, gitunulan din kog baso eh. Ug ako na lang gitry og enjoy ba. Tagay jud sa taman og napoy mga kanta-kanta ba. Pero taud-taud ana, kay nisulod man pud na si Alfred sa bar. Abi na kog di na siya mosulod. Abi kog nilakaw na siya. Pero gitry gihapon na ako nga nagpa-as if ko nga dili ko apektado pero ang tinuod naglibog ko. Kahilakon ko. Pero gitry na lang dyan ako enjoy atong gabi una. Ug hantod sa naana sa ko ang mic. Ako na'y mukanta. Kunya akong gikanta kay Only Love by Trademark. Pag man ako kanta kay daghan kay mga kansyaw-kansyaw ba. Gibalik pa to nilang katong niapil kog contest katong sa Cream Fest ba. Og nagsigilan dyan may pangatawa. Taud-taud ana, ginapugos na nila nga pakantahon si Alfred kaya lagi nindot daw og tingog. Samot nagmakainom. Pero padili-dili pa na si Alfred pero napugos ra jud. Unya ang iyang gikanta kay There's No Easy Way. Kinaraan kay siya tirada. Unya, while nagkanta siya, kinapa na siya'y patanaw-tanaw sa kuha. Pero murag, wala jud ko nagpa-apekto. Wala ko'y pake. Ibisan pa man og nakafeel kog sakit, pero naapoy kalagot sa yaha. Tungod lagi siyang gibuhat sa kuha, ang gibiyaan lang ko niyag pinakalat. Og nagpadayon ra po na nga mo ang pag party-party ba? Tagay jud. Napunay mga times nga mag-offer og food si Alfred sa kuha. Pero dili ginako siya tag doon eh. Pero si Alfred kay klaro na jud nga naigo na ba? Kay mag-adi naman na siya sa kuha. Ug nagsige na lang jud na siya glantaw og tutok sa kuha. Kanya kini akong amiga nga si Kelsey kay ahak jug ba kay niingon man nga hala sir lahi ra jud kag tinan-awan kay Adi sir ba. Itubag po na si Alfred nga alangan cute man good. Murag anghel nga gitagak sa langit. Og wala pud ko nakapugong anaw ako siyang giingnan nga makilatan man ta ng imong giingon sir. Minyo na kanda ko unya mag-ibid-ibid pa ka sa kuha. Paspas pag na nakatubag si Alfred nga dili pa daw siya pwede magminyo kaya ang iyahang pangasaw unon kay daghan pa daw kunog pangandoy sa kinabuhi. Unya mubawi pa daw siya ato kay dugay siyang nawala. Unya ismail pa na siya. Mura ra bagi angayan. Bitaw pero murag gikilig man hinuon ko. Basin tinuod ang iyang gingon. Basin jud ay dili pa siya minyo.
Ug paghuman sa mo ang party-party ana, gibiyaan na sad ko ni Kelsey. Iya na sad kong gibili ni Alfred. So ang ending, kami na pong duha ni Alfred ang nabilin. Pero wala ko'y plano nga mukuyog ni Alfred. Mutabok nun ta ko ana, pero gipugngan ko niya kay gusto daw niya makiistorya. Ug ambot lang kay wala na jud ko nakapugong ana nga niboto na jud ko. Ako siyang gipamalikas ug ayo. Ako siyang giistoryahag mga sakit kaayo nga mga words. Ako siyang giingnan nga gihimo para ko niya kapit. Daghan jud kay ko gipang istorya sa iya. Ug nakahila ko. Pagman ana, nakasuka na sab ko. Aha ka jud. Gialalayan pa ko ana ni Alfred pero ako siyang giingnan nga dili ko magpagunit kay hugaw kayo siya. Pero nitubag po na si Alfred nga unsa man love. Unsa man ang mga minggawa si mong baba tawon oy. Nagpataka razud ka love. Dili man ko minyo. Sige na ba? Magistorya sa ta. Pero dili jud ko musugot ana oy. Gusto na ko nga di ko niya hawiran. Gusto ko nga muuli ko nga ako ra. Unya ang gibuhat ni Alfred, gikalit man hinuon ko niyag arsa ana. Iya akong gisulod sa iyahang sakyanan. Mura jud kog bata nga nagkisi-kisi sa sulod kay perte na kong pangutana kung aha ko niya dalhon o gusto na kumuli. Pero wala na ko nahimo kay lagi, iyahan akong gisulod siyang car o iyahan na pong gipadagan. Sumotong while na ako sa sulod siyang sakyanan, gipamalikas jud na ako siyag ayo og perte kong pangutana sa iyaha kung asa ko niya dapit dalhon. Pero ginabaliwala lang ko niya. Hantod sa taod-taod ana, naabot na lang mi sa murag apartment ba. Ako siyang giingnan, nganong naaman ko dari. Unsaon naman sab ko nimo. Tubag pod siya nga, ali love, na ko ipakita si mo ha. Ug iyahang gipahawiran sa kuha ang iyahang phone. Na siya gi-playing a video o sa kababae. Ingon si Alfred, ingon siya, nga iyaha daw tong mama. Mao ko nung to'y babae nga nagkuha sa iyang mga gamit dito sa apartment. All this time, abi na ko iyaha tong asawa. Pero iyahang gi-explain sa kuha o gistorya sa kuha. Baby face ang mama ni Alfred. Maupod sigurong niingon tong landlady nga medyo bataon daw ang nagkuha sa mga gamit ni Alfred ug abi na ko iyaha tong asawa. Sa iyang magipangingon sa kuha o iyang gipang istorya o gipakita sa kuha, bisag hubog ko, bisag lutaw pa kay kung nahuna, nakatuon na pud ko niya nga wala yun siya'y asawa. Pero daghan gihapon kaayong pangutana ang nasa hunahuna. Nganong nikalit man siyag kawala ba? Hinuon na to'y time lagi nga gusto siya makiistorya sa kuha. Pero dugay kayo siyang nawala. Wa joy paramdam bisan gamay. Og siguro kay nakabantay na siya nga daghan gyapon kaayog nagdagandagan sa hunahuna. Sumotong iyaha kong gipang istoryahan sa tanan. Mura kong nahawasan sa kuang mga nadungog. Dili day basta-basta pod ang nagian ni Alfred. Na ay importante kaayo nga kinahanglan niyang buhaton para sa iyahang trabaho. Nga dili na ko pwede nga i-share dire. Murag na inaibot nga dako kay tunok sa kong dughan ug sa kong nahuna. Ang mga pangutana nga kanunay na akong ginabalik-balik og pangutana sa kong kaugalingon kay finally nanay tubag. Naana siya'y explanation kung anong kalit o dugay siyang nawala.
ug nagsige gina siya sorry sa kuha. Unya ako siyang giingnan. Nga love, sorry pud kaayo. Kaya wala ti kahatagig higayon nga sa una. Sorry. Og nabantayan dyan ako na nga nakasiga na iyang mata ba. Kay lagi, gitawag na ko siya love. Og sunod ato, gikalit lang ko niya kiss. Gipaa ko niya. Ma-feel yun na ako sa iyang mga kiss. Nagimingaw kaayo siya sa kuha. Pina-gentle panahantod sa grabing ka-wild naman kay siya mo kiss sa ko. Og iyahan na sad unta kong hubuan ana. Pero lagi, napon mi sa iyang car. Ako siyang giingnan nga musulod sa mi sa iyang apartment. Pero, dili na daw siya kapaabot. Haha ka dyan. Nagsige siya pamugos nga dito na lang dyan daw kuno sa iyang car. Pero ako siyang giingnan nga nabuing siya. Nga pila na lang katikang duol na kaayo iyang apartment. So matong siya nahimo, nisulod mi sa iyang apartment. O pagsulod na mo sa iyang apartment, ana, na-amaze ko while galantaw-lantaw kay plastar og hinlo kayo. Pero si Alfred, kay iyahan ako anang gihinay-hinayag kuko. O pa'y pag-close sa purtahan, kay abtik kayo siyang nakakupo sa kuha. O iyahan na din kong gidalaan na sa iyang kwarto. Ug pagsulod juday namo siyang kwarto, ako din siyang giingnan nga isulod na love. Amora siya nahagit sa ko ang giingon. Nakapangutan na siya, sure ba daw ko? Nga ready na ba daw ko? Basin unya kunog masakitan kuno ko. Pero ako siyang giingnan nga dili ra lagi. Ug wala na ko nakasumpay sa ko ang giingon. Kay iyahaman juday nang gipasulod ang iya. Basta kay nakasyagit na lang jud ko ana. Perting dugaya na pud biya tong last time nga naay isulod ani. Katong last time nga naay nahitabo sa moang duha. Grabe kaayo madalas siya. Mura gadaro ba? Nagsyagit-syagit jud kog taman ato. Nahuman to nga perting kapuyan ako. Nga perting lamia sa ko ang pagkatulog. Pagka morning ana pagmata nako nangaon rami ug ihapod ko nga gihatod sa ko ang apartment. Unya kay timing man nga naputong landlady na mo didto. Hapit na daw kuno kumuhawa didto kay mag-live-in nami ni Alfred. Na siya kira jud ko. Gisungog-sungog pa ko sa mo landlady nga kung kaslo na daw me, gusto niya nga mahimo siyang ninang. Nagkatawa-katawa na lang pud ko ato. Sa mutong after ato, nagka-okay na mi ni Alfred. Ug paspas rapod kaayo ang dagan sa mga adlaw ana. Graduation na nako. Pero the night before sa kong graduation, ako ang gistoryahan si Mama about kay Alfred. Nga lagi, nagbalik namin. Ako ang giinan ako Mama, nga kung nakahinumdum pa siya atong lalaki nga akong gilak-hilakan sa una. Ingon na po na akong Mama nga nakahinumdum ko no kaayo siya. Huwag ako siyang giingnan nga nagbalik namin. Murag wala ra po na nakuratan si Mama kay ingon po siya nga nabantayan jud daw kuno niya sa una nga grabe kuno ko nasakitan. Ug dako kuno kay chance nga magbalik daw ming Alfred. Sa mo tong lang istorya ni Mama, nakaingon ra pud ko nga okay ra ang tanan. Ako pa nang giinan si Mama nga muanhi si Alfred diri kay naa siya gihimo nga garland para sa kuha.
Naghimo gyud siya garland nga perting ninduta sa kuha. Sa matong pag-abot ni Alfred, gapaylaila siya ni mama. Okay rapod kaayo ni mama. Nag-istorya-istorya dayon sila na mga daghang pangutana si mama kay Alfred. Gitubag raman pod og tarong tanan ni Alfred. Okay kayo to. Nalipay kay ko. Gi-invite po na ni mama nga mukuyog si Alfred sa mua. Kaya ang hikay sa graduation kay didto man sa lugar nilang lolog lola. Kinahanglan pa ming uli dito. Okay pod kaayo ni Alfred. Kay para daw, makaila daw kuno siya sa tanan na kong pamilya. Unya, ambot ang ani ni mama kay kalit magpangutana kung kano saa daw ko pakaslan ni Alfred. Naulaw ko nga nagkatawa ba pero ningon pod si Alfred nga planuhan sa daw namog tarong. Kay wala man po daw kuno siya gadali. Pero naadyo daw kuno sa iyang plano nga pakaslan ko niya. Og perteng kiliga jud nako ato. Unya pagka-graduation na jud namo, didto na mahibaw-an na jud ang katag. Kaya ako ang mga friends biya labi na silang Kelsey, kay wala biya jud kabalo nga naami something ni Sir Alfred. Og basta kay grabe kay silang sungog-sungog sa kuha. Ila haming giingnan nga dugay na ba daw kuno ming nag-iring-iring ni Sir. Nag-smile-smile lang ko ana. Pero nalipay rapod ko kay support man kaayo silang tanan sa mua. Sa motong perting lipaya jud nako ato nga time. Before pa mini uli kay nagpalit pa mig chicken joy. Ug anyways di ay nagpapalit po nagdugang nga baboy si Alfred para na ay dugang nga maluto didto sa balay. Dili jud unta na masugot si mama pero namugos man jud na si Alfred. Sa motong wala na nahimo. Mas daghan ang hikay ug kaon sa balay. Sa motong pag-abot mo didto, gipilailan nako si Alfred nilang lolo ug lola. Apil na pod sa tanan nakong mga angkan. Daghang tao didto. Unya, ambot lang jud ani nila kay bisag bag-o pa kong graduate ba. Kay magsige man hinog pangutana kung kano sa daw ang kasal namo ni Alfred. Nabuing na jud ni sila. Maayo ra pod kaayo kana bitawng makisama si Alfred sa laha. Mas nalipay ko. Unya pagkagabi ana tapad mi ni Alfred matulog. Pero dili siya secured na kwarto. Ang bintana kay kortina lang ba? Di jud pwede makahimo og milagro. Pero ambot jud aning pidot kay magsige magpamugos. Ako pod kay nagsige pod kog balibad siya kay lagi kung pananglitang naay muli-li sa bintana makit-an jud mi nga ganaana ba. Pero ingon si Alfred nga patakiliron lang daw ko. Og iyahalan daw ko nung ihinay-hinay sulod og dili lang pud kay siya magpalabig lihok daw. Pinatiming lang, pinakwiki lang. Pero wala jud ko ni sugot ana. Unta ra jud kay ang iyang mga kamot kay nikalit manag panguot. Unya ako pod kay murag nawad-an ako kusog nga nakalimot na pod ko nga murag sige na lang. Ug hantod nga niingon siya nga ready na ni love. Unya ako kay wala na ko'y tingog-tingog kay lami na kaayo siya isyagit. Hantod sa iyahan na ang gisulod. Ni honghong pa na siya sa kuaw niingon nga inita laboy. Init kayong ilalom og sulod nimo. Wala jud ko ni tingog ana og gi-feel lang jud ang iyaha. Ningon pa na siya na igwa daw gamay love. Ug ako pod musunod ra pod ko sa tanan niyang iistorya sa kuha. Sa matong pagkahuman ato kay nindot na sab kay akong tulog.
Udto nako nakamata. Unya pagtanaw nako sa akong kilid, wala naman si Alfred. Unya ako, wala pa'y gana mo bangon. Gikapoy pa. Sa motong nagligid-ligid lang sa ako dito. Og taod-taod ana kay nibalik na si Alfred. Mura magipaningot ba. Ingon siya nga gikan daw sila nga nagbasketball og nikuyog po daw kuno siya didto sa kamaisan. Nagkatawa na lang ko ana kay close na jud kay siya didto ba. Nga mao pa man untay pag abot niya. Mao pa man untay pagkaila nila ba. Mubangon na pud unta ako ana pero gigunitan man kog kalit ni Alfred ana. Ug paspas man kaayo nga naabot iyahang kamot sa sulod sa ako ang short. Ingon na sud siya nga init kuno gihapon ang ako. Ako adyo nagikuha yang kamot kaya lagi mo naog nako pero wala yun na siya nagpapugong. Nabalaka ko kay masakpan na jud mi ani ba pero nadala ra gihapon ko niya. Kumbati na sad. Og after ato kay mas ni okay og mas malipayon na ang amuang relasyon ni Alfred. Wala sa pudayon ko ni take og board ato ba. Gi-enjoy sa nako ang ako ang pagbiga-biga. Bitaw. Pero naka-apply ko ato og nadawat ko sa usa ka private school. So ang amuang setup kay permi kong ginasundo og hatod ni Alfred. Unya nag-live-in na pud mi. Pero before anak kinananghid pud bi ako sa ko ang mama og nilang lolo og lola. Og nisugot terman pud na sila. Salig kay sila sa ko ana. Happy jud kaayo ming duha ni Alfred nga murag walay kabutangan sa muang kalipay. Almost 2 years nga sobrang kalipay ug kalami ang amuang na feel duha ni Alfred. Pero one time ana, while naligo na si Alfred, nagsigi og ring ang iyahang phone na ay nagsigig notify ba. Unya ako, ambot lang ato kay wala pud ko nakapugong sa akong kaugalingon nga murag na curious ko ba. Ug unahuna pud nako kay basin importante kaayo kay lagi kay nagsunod-sunod jud nagtingog iyang phone nga daghan kaayog notification ba. Ug ang pagtanaw nako kung kinsa ang message kay TP Jonah. Ug mas na curious man hinuon ko kung unsa may gipang message aning TP Jonah ba. Ug didto jud kay gi-open nako ang message. Unya ang nakabutan didto kay thank you sa imong pa-lunch sa kuha ganiha Fred ha. Wala jud ka nagbago. Manggihatagon gihapon ka biskan pag sa una nga kita pa. Dayon na ay hehehehehe. Ug napadyo ti message nga ikumusta di ko kay tita ha. Ingna siya nga gimingaw nako siyahang pagluto sa crabs. Ug naa pa jud nailain didto nga message nga murag mas nanginit ako ang tangkugo nga murag naluya ako ang mga tuhod. Ingon siya nga regarding sa imong giingon ganiha nga about sa mga celebration para sa imong pagka-promote moadto ko Fred. Lutuan ti ka sa imong favorite nga insayladang talong. Basta kay nisurok yun ako ang dugo. Gisapot jud kog taman. Og paghuman jud niya kaligo og pagawas niya, suko kay nako nawong og ako siyang gipangutana nga na-promote na day ka? Natingala na siya kung ano kuno nakabalo ko. Ako siyang giingnan nga kuyawan ni mo no. Unahon pang istorya ang uban kaysa sa kuha. Pag uban mo atong Jonah ni mo ha. Kaya murag ganahan man kay kaato og murag ganahan pud kay imong mama atong kamo pa ba. Mutubag konta na siya pero ni walk out na ko. Nilakaw ko palayo ana. Nisulod ko sa usa ka kwarto. Ingon din na si Alfred na nanunsa man ka love. Istorya sa ta. Oo, na-promote ko.
Gusto ta nako nga i-surprise ka laba. O kana si Jonah kay kauban raman ako na. Nito bagpod ko nga kauban na lang kay naa pa man kay uyab. Magbulag na lang ta aron magbalik mo. Og perti yun ang explain ni Alfred ba nga kato si Jonah ex na to niya katong college pa sila. Perte na ko nung dugaya. Ug karon kauban na lang jud daw kuno sila. Ug tinuod jud pud kuno daw nga nagsigit og adto sa balay. Pero karon wala na jud daw. Pero wala jud ko nito niya. Naminaw ko siyang gistorya pero perting sakita gihapon. Dili ko mutuo sa yaha. Ang ending ato kay na siya sa sala natulog. O ni ako naara sa kwarto. Ug wa jud ako nilikayan nga mag-imot-imot oy. Sakit ka ha. Gahilak-hilak jud kog taman ana ba. Ug pagka morning ana wala ko'y choice kundi mo gawas. Duty pa biya ako. Og naaya po na si Alfred nga paabot sa kuha. Iya pa kong giingnan nga mamahaw sa daw. O iya pa kong giingnan nga manganhi daw ang iyang mga kauban. Di na ko angay mabalaka og di na ko magluto kay mag-order daw kuno siya. Pero wala jud ko'y tingog-tingog ana. Iyahang mga uniform kay wala jud nako plansahag apil. Ang ako ara jud. Ug before pa ko ana nilakaw, ako pa siyang giingnan nga ayaw na kog ihatod ug ayaw na sad ko sundua. Pinabundak-bundak jud na nga pagistorya. Og nagdali-dali jud lakaw ana og timing pod nga naay motor sa motong nagsakay dayon ko. Way nahimo si Alfred ato. Pero pagkaudto ana, ni-message siya sa kuha nga palangga na ko. Ayaw nagkasalos ni Jonah. Kay kani adto pa man tong naasa mo. Dili na to importante sa kuha. Kabalo ka kung sa importante nako. Ikaw, kita. Mo na pinaka-importante para sa kuha palangga. Di ta kay ikambyo sa bisan unsang butang aning kalibutana. Pero wala ko kabalo kung na feel na ko ato nga time pero ang sure ko kay wala jud na ko siya reply ana. Pero pagkahapon ana ni message na sad na siya sa kuha. Ngun siya nga basin daw kunog mga 11 PM na siya makauli. Kina ako na siya kinahanglang tiwason. Unya ang nisulod sa kong nahuna dayon ana kay unsa may gitiwas nimo? Si Jonah bahala jud man duha. Pero wala na ako nag-iingon siya. Tama na sa kong nahuna. Ug pag-uli na ako sa apartment ana akong gibuhat, kinagluto na lang ko. Nagandam ko para sa amuang panihapon. Ibisan galagot ko niya, ako yapon siya kapilagluto ba? Bitaw. Ako na pong giandam ang iyang higdaanan. Didto gihapon siya sa sofa. Ug akong gibuhat pa jud, kay ako ang gipagawas ang tanan namong mga picture frame nga kauban minduha. Akong gibutang sa tanan nga pwedeng butangan sa lamisa, sa rice dispenser, taman sa pwedeng butangan, ako adyong gibutangan sa picture namong duha. Ambot lang jud ko ato ba. So matong pagka-alas 11 ana, ay nanglakma ko sa portahan sa kwarto, pwede niyang panuktok. Wala din ako siya nabutangag ilisan dito sa sofa. So wala ko'y choice, ako siyang ipasulod. Pag humanyag ilis, ako rin siyang gisyagitan nga pagawso na. Nisunod na rin po na siya sa kong giingon, pero before siya nigawas, niyonghong pa na siya sa kuha nga nanigurada jud ka labha. Ayaw ka bala ka kay ikaw raman ako ang palangga. Og nagkatawa-katawa pa na siya, pero ako kay perti na jong laguta. Pero naghilom ra jud ko ana eh. Bahala siya. Og pagka morning ana, wala gyapon ko nagtingog ana niya. Siya kay sige istorya sa kuha pero gibaliwala ra jud nako siya. Iyaha pa kong gi-remind nga lagi inay kagabi kay dili na ko angay magluto kay magpalit ra siya mga foods kay lagi na ang iyahang mga kauban og mga barkada nga mulaag sa balay. Unya timing pud to nga paghuman sa mong klase kinaami meeting. Sa motong medyo dugay ko nakauli. Nagabin-an ko.
Unya paabot na ko didto kay naadyoy daghang mga tao, daghang mga sapatos nga naa sa gawas. Og pagkakita ni Alfred sa kuha, kay paspas pa siya nakatindog, ug iya din kong gipila-ila sa tanan didto. Ingon siya nga iyaha daw kong asawa. Bisag galagot kay ko, murag kalami ba ani niya kumot-kumoton ay. Ako pa siyang giingnan nga hubog naman kalaw. Moyon pa siya dili ug nagsige na siya I love you sa kuha. Ug bisan pag nakoy kalagot nag-ismail-ismail lang gihapon ko. Kaya lagi na ay ang mga kauban, di pod maayo nga mag-iskandaloso ko dito ba. Maulaw pod ko. Unya, dili lang pod mga lalaki ang na dito. Naay mga babae. Siguro mga 7 or 8 to sila kabuok. Unya ang akong nahuna din ato, ako ang gipangita kung asa kaha nila ani katong Jonah ba. Init jud akong dugo aning Jonah ba. Gusto ko makita kung kinsa ning impaktaha ba. Habitaw. Unya nisulod din ko sa kwarto ana, unya aga ilis. Taod-taod pud ko nga nigawas ana. Paggawas na ko ana, nagpangita gihapon ko kung may Jonah ani. Madtunon ta ko sa kusina, unya mura magnaay mga nag-istorya sa sulod. Perta man nilang katawa-katawa. Unya ako, wala pud ko ni sulod dayon kay maulaw pud ko og magmarites ako. Unya didto magud ko sa may dirty kitchen na mo miagi. Unya naka-off ang suga. Wala sila kabalong na ay tao didto or nailaing agianan didto. Ug hantod sa murag ning ding jud na ang ako ang dalunggan. Kinaman ay babae nga niingon nga na John, mao ditoy ka live-in ni Alfred. Ug napoy nitubag nga bitaw John pero murag bata pa man, di pa kaayo mature ba. Basin gihimo ra nang katabang ni Alfred. Ug nangatawa sila. Pagkadungog dyan ako ato kay murag lami man nakaayo sila pang layugon. Pero, naminaw ra jud ko nilag padayon. Naingon pa na sila nga, napinaingon nga, maistra man daw to ingon si Pidot. Unya, di daw kuno ganahan ang mama ni Pidot o mga maistra kay kabalo siya sa life sa maistra. Kaya lagi, maistra daw kuno ang mama ni Pidot. Nga sure jud kay siya nga dili makaangay ang mama ni Alfred sa kuha. Kung napaniniingon nga, sus John, magbulag ra na sila kay ang babae bata pa kayo, pwede ra na ilisa ni Alfred anytime. Og perting lagutan na jud nako ba. Nya akong gibuhat, ako ang gi-record sila ba. Bahalag dili kay klaro, pero at least kanabitaw na ay madungog nga tingog nila. Ug niingon tong murag si Jonah jud siguro to ba nga pasagdan sa nako na si Pidot karon. Kay puhon kung maminyo na me, di na jud na kapanguwag sa lain kay ihikot jud nako na siya sa kuang hawa. Ug nagkatawa-katawa sila. Ug daghan pa na kay sila gipang istoryahan. Pero nagilagot na jud kay ko wala na ko nakapugong ug ako silang gipang atubang tanan. Ning siga jud na ilahang mga mata. Ako silang giingnan nga diri jud mo nan libak sa ko ano. Diri yun sa ko ang teritoryo. Ug ikaw Jonah, di ba ikaw si Jonah? Gitudlo-tudlo jud nako na siya. Siyang giingnan nga kusog ka magpapansin ha. Unsa man na nagpakaluoy ka? Pathetic kaayo ka. Oo, bata pa ko. Pero kamo, naniguang na lang mo aning kalibutan na pero wala gihapoy ayo inyo ang mga puotog niyang batasan. Kaluoy ninyo. Basta kay nakuratan jud pod siguro na sila o wala jud sila nakatingon. Ug siguro kay nakabantay na silang Alfred ug kusog mangud pod akong tingog ba. Nakapangutana gina siya ko na unsa ko. Ako siyang giingnan nga istoryahan ng mga kauban nimo ha. Labi na ng Jonah. Basta kay wala na jud ko'y pakiato ba kay lagot na kay ko. Bahalag makadungog ang uban niyang mga kauban. Nagsige nagpangutana si Alfred nga lagi daw na unsa pero
Ako rin gihatag siyang phone. Ako ang ipaminaw tong part sa ko na record sila mga ipang istoryahan. Pag ana ni suloden ko sa kwarto. Pero ting hilak na ko ba? Nasakitan kay ko. Nasakitan kay ko silahang mga gipang istorya sa ko. Nasakitan ko. May action pa nagsunod si Alfred sa ko. Pero siguro nakabantay siya nga gusto ko maginusara sa motong gipasagdahan sa ko niya. Pero pagkataod-taod ana, kay nagsige na nagpanuktok si Alfred sa kuha. Pero wala ko'y tingog-tingog ana. Naghilak lang ko. O well, naghilak ko ana, nagsige pugkog pang impake sa kuha mga sanina. Kay muuli na lang ko dito nilang lolog lola. Kay murag feeling na ako kay ato nga time kay grabe ang ilang pagdaog-daog na ako dito. Pero wala dyan ako nagyabrihan si Alfred bisan pag sige siya panuktok. Hantod sa naingon siya nga, Adi, nakainom maraba ko. Ayaw hulata nga maguba na kuning portahan ha. Ug nahadlok pod ba ako ato kay sa una biya, iyabi atong gisumbag ang ilang dingding sa apartment. Pero wala gyapon din ako na siya abrehe. Gitiwas pa na akong impake ako ang mga sanina ug mga gamit. Ug natingala pod ko nga nahilo man. Wala naman siya nanuktok. Nakulbaan ko. Kay basin, mukalit lang niglagubo ang portahan ba. Pero, natingala man hinuon ko kay nikalit man nag-abari ang door. Naaday siya'y iyahang yawi dito. Siguro kay iyahang girespeto kung gusto nga di na ko siya pasudlon. Kay bisag na siya yawi, wala man day niya gamita. Unya pagsulod jud dayon anak niya, dali-dali din kukuha sa bag ug mo aksyon na ko gawas. Pero abtik po kay nang nakagunit si Alfred sa kuwag nangutana siya kung asa daw ko padulong. Pero wala ko nakatingog ana kay makahilak man ko samot. Ingon pa na si Alfred nga, di na lang kuno kumulakaw. Dapat kuno istoryahan sa namo. Pero nangusog pud ko ana eh. Pero gusto jud ko ana nga mulakaw. Sayang ako ang pag-impake sa kong mga gamit. Sa matong nilakaw jud ko ana. Naabot jud ko sa mo ang portahan. Pagawas na ko. Ug sa dihang gigakos man kog ayo ana ni Alfred. Wala siya ni tingog pero nakabantay ko nga nihilak man siya. Pinasadboy man kaayo eh. Ingon pa siya nga diligin ako siya biyaan. Kay mag-unsa na lang daw kuno siya kung wala ko saya ha. Unya ako kay mas nakahila ko ato. Ug na po na daghang gipang istorya si Alfred sa kuha. Inan pa na ko siya nga di man ta bagay love. Nakailisan siya unya ako kay wala. Ug medyo nakalma na po na si Alfred og na siya mga gipang istorya og gitry ko niya pasabot. Nga lagi dili na daw kuno to i-mind si Jonah kay wala jud kuno to siya ipake atong bayhana. Extra jud to niya sa una. Ug usa po daw ibalhin na kuno daw tog assign si Jonah. Sumotong di na to sige magsunod-sunod sa yaha. Gitry jud ko niya pasabot ba nga lagi ako ra ang iyaha. Sumotong ambot lang kay gibuyan man na ako akong bag nga dala. Ug namahid ko sa akong mga luha. Gipatubang din ko ni Alfred ana ug iya akong gigakos na sag-ayo. Pero gikalit man ko ana niya og kiss. Gipaak na sad ko niya nga kana bitawng torid kaayo. Unya ako ato kay bisan pag perting libuga gyapon sa kunahuna ni balos man hinuon kog paak saya. Ug wala na lang ko nakabantay ana kay naa naman naming duha sa moang kwarto. Ihunghong pa na siya ingon nga paduha ako karon love ha. Ako siyang giingnan
Anong duha man? Kuyawa gud nimo dot. Isa ra oy. Pero ingon siya nga dapat ko na duha kay duha na kuno kagabi nga wala ko niya gipa-score. Ingon pa siya nga duha gyud dapat karon. Ako ra bitaw lihok tanan. Wala kay laing buhaton. Ug wala pa ko nakatubag ana kay iyahan naman kong gipadapa sa kama. Gipakulob ba. Og didto kay nakapangumot na lang jud ko sa moang unlan og beddings ba. Sagad man kaayo ni Pidot. Sumutong walay paglayas nga nahitabo. Lami man gihapon. Bitaw. Paghuman na maglabing-labing, iya din maghihita. Ug nikalit naman po nagtingog ang iyang phone. Unya ako, murag na curious na pud ko da kung kinsa ni. Sumutong ang gibuhat ni Alfred, kay ako ang iyang ipabasa kung kinsa tong ga-message. Ang nakabutang kay TP Jessica. Ngun siya nga, "Good eve Sir Alfred. Pasensya kay ganiha sa gibuhat nilang Ma'am Jonah ha. Kami na nangayog pasensya ug pasaylo sir kay murag sila pa may isog nga amo ang gistoryahan ganiha. Palihog sa kog ingon ni Ma'am Adi sir nga pasensya kayo. Sorry." Ug well nagbasa ko ato nga message, medyo nigaan gamay ang ako ang feelings. Ug pagkahuman pud ato kay na okay na sad migbalik ni Alfred. Unya pila lang pud ka weeks ana kay nag-leave ko sa kontrabaho. Kay gusto ni Alfred nga moadto mi silahang lugar kay ipailaila na daw ko niya sa iyang mama ug sa iyang mga kapamilya. Unya ako ato kay nakulbaan jud kaayo ko sa tanan. Unya pina-surprise ra ba tong amo ang pag-adto dito. Wala nagingon si Alfred nga mga dumi kay lagi gusto niya i-surprise ang iyahang mama. Og bisan pa man jud og giandam na nako akong kaugalingon pero wala jud ko kabalo kung sa kong buhaton ato ba. Nakulbaan ko nga nahadlok. Pero pag abot na ako sa ilahang balay, na-shock jud ko. Nakuratan ko kay ninggakos man day nagkalit ang mama ni Alfred sa kuha. Ingon pa siya nga, "Dot, mo ni si Adi? Kagwapa gyud ay ba?" Og dito kay medyo nawala ako ang kakulba og kahadlok. Nalipay pud ko. Kinsa may di malipay anak kung inagwapa ba? Bitaw. Super kabuutan sa mama ni Alfred ba. Og daghan pud kay may mga gipangistoryahan sa mama ni Alfred. Buotan jud kaayo. Gipangutana pa ko niya kung sa kunoy gusto na ko nga sudan kay iya ko nung lutoon. Si Alfred po na anitubag nga ganahan daw kog sisig. Naismanar po na ang mama ni Alfred og maod jud daw kunoy ang iyahang lutoon ba. Super kabuotan jud sa mama ni Alfred ba nga ma-feel na ako nga welcome man kayo ko. Dili gani niya gusto nga tita kong itawag siya ha. Gusto niya kay mama daw kuno para mag-practice kuno ko kay sure daw siya nga magminyo ra gihapon mi sa iyahang Pidot. Og after ato kay mas nilig-on ang amo ang relationship ni Alfred. Bisan pa man og naay mga pagsulay nakaya ra. Nagpadayon nga malipayon ming duha. Ug tungod lagi siyang trabaho na adjoy times na kinahanglan nga mag-LDR mi. Kinay time nga kinahanglan siya nga ma-reassign. One time ana na-reassign na pud siya balik dito sa Zamboanga. Wala ko'y mahimo kay lagi trabaho man niya. Support ra pud ko. Dagan kina siya reminder sa ko nga dapat akong buhaton while wala siya. Ug ako po siyang giingnan nga ikaw sadha pagamping dito. Ayaw sige biga-biga ni Jonah kay basin wa na jud kay ulion dere. Mukatawa raw po na siya og grabe mapud kaayo ang mga assurance o reassurance ni Alfred sa kuha. Na-text, tawag, na-update, di ba? Tanang ginabuhat niya, yang ginaingon sa kuha.
Ug ma-feel man jud po nako nga sobrang love kay ko ni Alfred. Ug wala gyud siya nagbinuang sa kuha. Ug after siguro to mga 1 month or 2 months after siya nga nilakaw, kay wala naman hinuon ko bisitaha sa kuang binulan. Nakulbaan ko pero murag na-excite ko. Sa motong nagpalit kog piti. Tulod jud ka buok para sure jud kaayo. Pagtan-aw jud nako sa resulta kay nakahila ko. Gusto din ako nga iistorya ni Alfred pero gusto nako siya i-surprise. Gusto nako nga personal nako nga iistorya sa iyaha. Sa matong gibuhat ato kay nag-leave na sad ko sa kuan trabaho. Kay gusto na kong adtoon si Alfred. Gusto na ko nga personal na ko siyang istoryahan sa nindot kaayo nga balita. Kay naa na may itoy. Bitaw. Unya ang lugar nga na-assignan ni Alfred, kay dito ramang gudpod silang lugar. So ni diretso rapod ko silahang balay. Nakuratan pa na iyang mama kay lagi ni kalit lang kog abot. Natingala siya kung ano kung nung wala ko nag-ingon. Ug perte man ang tutok sa iyang mama sa kuha. Nga murag nakabalo na siya kung naay something ba. Ug nangutana ng mama ni Alfred sa kuha kung naana ba daw kuno siya'y kuguson pohon. Ni-smile lang ko ana og nitando ba. Ug nakahilak jud na ang iyang mama ug gigakos kog ayo kay lagi tigo lang na siya o gusto po siya nga makakita sa iyang apo. Sa matong giingnan din nako yang mama nga i-surprise lagi nako si Alfred. Unya, mas excited pa man hinuon kay na ang iyang mama. Ingon pa siya nga himuan daw ko niya og pulseras nga naatong piti ba. Nga ibutang ra daw sa lamisa. Nagplano-plano jud ming duha si iyang mama kung unsaon na mo pag surprise si Alfred ba. Og nagplano mi sa iyang mama kung saan na mo pag-surprise si Alfred. Sa matang pag-uli ni Alfred, gipadali-dali din kong sulod sa iyang mama sa kwarto. Ang piti kay naalang sa usa ka gamay nga lamisa nga butanganan og mga beads para sa mga bracelets. Mailhan man namo nga naa na siya kay mutingog man ang gate. Nangita dayon na si Alfred sa iyang mga pagumangkon. Niya ako, naalang sa may kwarto nga naniid sa iyaha. Nagpadayon lang pod ang pag-istorya niya sa iyang mama. Ingon pa siya nga nagpalit na siya daan og sudan. Ug dili na kinahanglan nga magluto pa ang iyang mama. Ug taod-taod ana, nakita na yun na ni Alfred ang piti. Nisiga jud na ang iyahang mata. Nakapangutana yun ko sa akong kaugalingon kung unsa nakahaynag dagan-dagan sa utok niya ato ba. Ug kalit nang nangutana si Alfred nga, "Ma, buntis ka ma?" Dako adyo lagi siyang tingog ba. Nangutana pa na siya kung kinsa daw kuno'y amahan sa gibuntis siyang mama. Ako kay gusto na kay ko mo katawag kusog ato ba. Unya kay wala man dyan na ni tingog ang mama ni Alfred. Ug naluoy na pud ko sa iyaha. Sa motong nigawas na lang ko sa kwarto. Ug ako siyang giingnan. Ako agud na. Og wala yun na siya nakatingog. Og gihapak yun na siya siyang mama kay wala naman hinuon ni tingog pa. Taod-taod anak kay nangutana siya sa kuha nga, "Love, nasulod judi ay?" Og nigakos siya ayo sa kuha. Nitubag pud ko nga, oo, perting suluda jud. Shoot kaayo. 3 points. Og nakahilak yun siya. Og pilihang mama kay kahilak ko na sab. Tungod na sa kalipay.
Ug niingon po na iyang mama nga patawagan iyang ate kay para pahibawon. Unya ako pod, gitawagan na sad nako silang mama, silang lola ug lolo para ibalita sila ha. Ug nalipay pod kaayo sila. Ug daghan pa kay may gistoryahan ato. Daghan mig kinahanglan nga plastaron ba. Sumutong ang amuang naistoryahan ato kay mag-resign na lang ko sa kong trabaho. Gusto ni Alfred nga didto na lang sa pud ko sa ilahang lugar nga mga anak. Unya sa mga unang bulan sa akong pagbuntis ana, nagsiga ra jud may away ni Alfred. Dili ko gusto modulog sa iya ha. Ug dili sad gani ko gusto ana nga hukaran ko niya. Feeling nako kay mura ko pungkol ba. Ang bitaw. Ug baskin gani kanang pagkalot sa akong likod kay masuko ko. Unya napoy one time ato nga murag 3 AM na to. Unya gipapalit na ko siya buko ba. Unya ako ang gipagayat siya ha. Nya pagkahuman ana, ako ara nang gitutukan o katulgon na pud ko. Aha ka dyan lagi. Daghan may mga kaagi ato ni Alfred ba. Pero na okay ra pud biya. Nasabtan ra gihapon ko niya. Ug hantod sa niabot ang time nga manganak nako. Unya ang Alfred ato nga time kay nag-duty pa jud. Ginarimay na siya sa iyang mama nga mag-leave na lagi daw ug dili na mo duty kay anytime manganak nako. Pero wala jud na nagpatuo si Alfred kay ingon siya nga wala pa daw kuno na-approve ang iyang leave. Sumutong nin duty gyud siya. Unya pag-abot bitaw anag alas 12 sa udto, gikan ko naligo. Nikalit bitaw nagbuto ang ako ang panubigon. Nagdali-dali gyud intawo nagpangitag masakyan ang mama ni Alfred para makuyugan ko niya sa ospital. May gani kay dili ra pud kay layo ang ospital dito. O gitawagan na po na si Alfred nga padalion na lagi kay manganak nako. Pero dugay yun na siya ni abot sa ospital. Nahuman ako panganak. Ikasaban yun na siya siyang mama kay lagi daw, dapat sud kuno nga magpakaresponsable siya isip amahan. Nagsorry na lang po na si Alfred ba. Ingon siya, dili na daw kuno mausab. Unya ako ato kay medyo mitukar ako ang kabuing ba. Ug ako siyang giingnan nga dili iyahang apelyido ang gidala sa bata. Basta kay sad boy jud kaayo ang iyahang naong. Nakapangutana gyud siya kung ngano daw. Ngano kunong dili iyahang apelyido ang gidala sa bata. Naghimo lang ko bisag unsa nga rason para murag i-prank siya ba. Mura yun na siya kahilakon ba hantod sa niabot na ang nurse. O nakita niya sa papel nga apelyido niya ang nakabutang dito. Og dako kay na siya smile ba. Og niduol sa kuha. Og siguro kay mga 2 or 3 days lang ko sa ospital og nakagawas ra pud dayon. Okay ra andagan sa mong relasyon ni Alfred. Okay ra pud ang amoang pagkamama o papa. Ug mga pila pud may kabulan nga nagstay dito. Ug kinahanglan naming mobalik sa amoang lugar. Kay nabalhin naman sad na og assign si Alfred. Ug ako pod napod ko yung mga plano para sa akong kaugalingon. Gusto na ko nga mag-review ba. Lipay pod kay na silang mama o lola o lolo kay naa na sa ibagong miyembro sa muang pamilya. Dito yapon mi nagpuyo sa apartment ni Alfred. Ug nagkuha lang pod mi kanang mubantay sa muang anak kay duty man si Alfred ug ako kay nag-review na jud ko. Milabay mga adlaw og panahon ana, nalipay kay ko. Kay nakapasar ko sa akong pag-take sa birth. LPT na jud ko. Hanana ko'y lisensya. Nalipay kay ko. O milabay ang panahon ana, kay nasundan ng amoang anak ni Alfred. Ug another year ang milabay ana, kay nagplano namin ni Alfred nga magpakasal nami.
taas-taas jud ang amuang pag-prepare sa amuang kasal. Ako ang naginay-hinay og lihok sa mga papers. Pero abi na ko okay ra mi permi. Abi na ko okay ra ang mga relasyon. Pero nakabantay ko nga daghan man og kausaban sa yaha. Nakoy mga nabantayan nga katingalahan kaayo sa yaha. Gisulayan pa to nako nga ginabaliwala. Pero tamang hinala yun siguro ko ba. Kay katong a night before sa Father's Day kay nag-away mi. Tungod lang sa usa ka gamay kaayo nga butang. Ug mura pod og kana bitong gituyo niya, nagpabikil siya para mag-away mi. Ug tungod sa mga daghan ako nabantayan siya nga usaban plus nag-away pa jud mi karon, nibuto ko. Wala ko nakapugong ako siyang giingnan o kung in-ani na lang ka permi, may pagmulayas na lang ka dere. Wala na siya nitubag o nisulod din sa kwarto. Unya, iyaha man ang gikuha iyaha mga sinina o gisulod sa iyang bag. Dayon nilakaw o wala dyan na siya'y tingog-tingog sa kuha. Dili siya ing ana sa una. Dili siya ing ato. Wala ko kabalo kung naunsa siya. Siguro, nalang siya'y problema nga wala gi-share sa kuha. Pero, ano man. Kabalo man unta siya nga naara ko nga andam permi maminaw siya. Siguro, jud, sakto ako ang mga duda siya. Or siguro, sakto gyud ang ako ang huna-huna ba. Naadyo'y rason kung anong nausab siya. Ug tinuod jud ito ako ang mga nabantayan sa iya. Ug nagbuntag na lang ana kay wala gyud na nagparamdam si Alfred sa kuha. Gisulen pa nako nagtawag si Alfred pero dili man siya makontak. Ug gisulayan na lang ako tawag ang mama ni Alfred. Unya ningon iyang mama nga ni uli daw si Alfred sila. Gusto jud unta kay ko makistorya siya ha, pero di man na siya motingog sa kuha. So akong gibuhat ato, ipasagdahan lang sa siya. Pagkaugmaan na kay nitawag na sad ko siyang mama. Ug ningon iyang mama nga naglaag daw si Alfred. Kauban daw ang iyahang mga college friends. Unya akong gibuhat ato, nag-stock lang ko siyang mga friends. Kay wala man dyan na nag-online or nag-open siyang account, si Alfred. Sa mutong nang-stock ko siyang mga friends. Ug naadjud ko'y nakita nga pictures nga nag-outing giday sila. Unya, naa si Jonah dito. Ug ambot lang kay perting hilaka jud nako ato ba. Hilak jud kaayo. Ladies and boys, muna'y last update ni Ma'am Adi. Dili siya makaingon kung happy ending ba yun ang ilahang story. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.